Lakbay Katoliko. Boy, nabalik ta sa itong programa. Wala maning ato ang signal kay ni Burnout yun diri Gisbay. Wala ning atong signal kay ni Burnout yun diri sa kuan. Atong balay noon sa ni itong signal. Walay agoy. So balik ta sa itong programa ang Lakbay Katoliko sa gyapon itong mga viewers dire mayong kuan wala ta kay naputoling ato ang kuan atong gitawag signal kay ni blackout mo dire bay. So ato lang sa ning kuanon ato sa ning ibalik na to ning atong isgutanan ron mga igala, particularly na ning issue sa gitawag 70 Adventist na unsam tong atong signal ganina wa man nagkidlap-kidlap na to suga binagog na unsa to blackout man day saya nga guys atong kuanoy may daghan-daghan na ba sa tag viewers unta didto ini kabat na to 81 ka buok 81 milyones ba di kabat-kabat na sa tag 81 milyones. Nadre si Kuan Japit Rizalda apat mayong buntag nimo diha. O banse mong gitawag pamilya. Basta gabi atong live wa na tay Kuan. Wa na tay Bisaya di para sa unang kada gabi magbisaya ta. Wala na tay Bisaya tungod kay Kuan. Tawag aning ni ang atong himuon ig Tagalog kay naway mga kaigsuona sa nato nga di ko kahibawog Bisaya. Hanyo in town sila sa ni mong live brad nindot unta pero sao na Bisaya. Wa may tinagalog ani munang usahay naagid na ato di nato makuha na itong mga kaigsuonan kaya atong tagaan naton sila pagtagad. Nara man na sa ilaha ang burden of proof. Kung dili si Kristo nagtukod sa simbahan kinsa man diyang tawhana. O wala si mahatag na di magpuyo na lang siya. Wala talay mahimo gawa sa pag-oyon sa maong gitawag nato og mga standard nga references. The fact magsupak-supak mo ana di ayaw na lang mo og katawam sa daninyo ani. Di ba kamor man gasupak-supak sa Katoliko og dili si Kristo nagtukod sa simbahang Katoliko kinsam ding tawhana. Ano ram na kasayon? Who is the founder of the Catholic Church? Then sitar mo ebidensya. Sa po ni mangisyo mo niya. It doesn't mean kung Katoliko ba contributor anang mong encyclopedia, the fact nga nagtugan nagtinuod, ilan ang i-appeal da na kay public consumption man na before na nila isulod na silang artikulo, ilan ang i-edit. Mabitan nang doon na editor. O gusto ka tinuod na niya kay moingon kadag subadista gitukod ni Kristo niya. Di na tinuod, di man na i-appeal dia. Pwede di ay nang ang pagtuo ang nagtukod unya walay simbahan mauman. Bugo kayo to nga SDA. Mao dito si Kuan dito, mao magnawang ni Agila. So katong nagpailang sa Ginoo kuno. Kalit-kalitam sa taglili adto naman si Kuan. Ano nakagawas? Ano nakagawas man eh. So mao na atong timan-an pagayo. Ay kung magsupak-supak magud ta, tabla pa'y gisupak na itong Ginoo ani. Kaya sa tinuod lang, ang Ginoo mong nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Kung magsupak-supak mo sa kasaysayan, di gisupak nyo ni Ginoo. Ano naman kasayo na? Natanawa niyo, dili din si Kristo gatukod sa simbahan. Kinsa man din tawanan na. Kano sa amin niya nagitukod? Resulta ninyo, sige magpangutlo ng Britannica Encyclopedia. Inding di rin magyapon mo mutuo. Dafa ka di mo manuan ay magpangutlo na. Dali lang po kay kuan man, di man mo amigo sa ilahan ni Encyclopedia. Inumdum sa katong debate ni Florian Hilot og ni Kuan tong atong kahabag di Asmaya Butuan. Ni Jeffrey rin yan, sabat ilang topic, asos, abot dalunggan katawang rin yan, oy. Gamit sa Encyclopedia. Britannica Encyclopedia, gipaninglag, screenshot niya na, screenshot na ko, kinas Google. Na may online nga encyclopedia.
Now, tawagan ni ang di proud sa ni gamit kinay nabasahan niya itong Sabat sa Saturday. Sa ato pa diay in the first place, ang amigo ras niyong gusto mo ra inyo hangtuhan. Ang uban wa. Unsa man ni amigo mo sa inyo gusto ani? Walang gyud mo mudawat anak, kay wa mo amigos, ang encyclopedia wa mo amigo ninyo. Gikontra niyo ang encyclopedia kay in the first place kontra sa inyo ang encyclopedia. Kini bitong kalaki ninyo nga di may manggamit anang mga bias nga libro. O sa maning bias nga libro gani brad, buti pasabot ka ng bias nga libro kanang ikaw sa badista kan gamit ka sa imuhang kaugalingong libro nga sinulat sa inyo ha kunuhang propetang bulok. Mo na bias nga libro. Ug bugamit puno sa among librong Katoliko, siyempre kamong mga di Katoliko moingon sa mo bias na nga libro kay inyo man ha. Pero public consumption man ang ato ang gisgutan dire, kasaysayan man sa Pilipinas, kasaysayan man sa kalibutan. So dili na matawag na tog bias kaya naman in the first place, bisa na mga di Kristiyano ana mo tuo. Ang mga Muslim ana mo tuo. Kamo ra may wa mo tuo. Sus Ginoo ko ambot na lang asa ni pamutang inyong mga salabutan. Ha? Mula gini akong giingon ninyo. Kadapak, magsupak-supak mo. Normal, akong nahibawan sa ako lang po nahibawan ha. Yawa ramay magsusupak sa maturan. Normal sana ninyo. Ha? Normal sana ninyo magsupak-supak mo sa maturan. Kaya mo, ginain nyo. Maingon mo nga, dili man posible ha, bukay ba? Si Kristo gatukod sa Katoliko. Nagiingon yung rebel, natukod na daan. Unsa may giingon ni Kristo? I will rebuild my church? Nagaklarong giingon na magtukod, tukodon ko, wa mo ingon ng Ginoo, i-rebuild na ko ni. Sus, Ginoo ko, ambot na lang, asa ni panghuna-huna ninyo. O na diya, bitaw usahay, magbalanse taman ni mga yala, lisod tagsabot ani nila. Ha, kung unsay, kuan, tawagan ni ang sa may, inyuhang panghuna-huna, ani. Mao bitaw ning niya, itong balansihon, mga igala. Layo rin yung mo tinuod. Kanang inyo bitong giklaim-claim nga kuno gitukod mis Ginoo. Wala man na. Kanang gitukod mis Ginoo. Wala, binuang man ang inyo. Imo ebidensya na, tanawa ng inyong mga maguwali. Mayroon mo, katuyok-tuyok na mo anang isyong Sabado. Sus, Ginoo, kumbot na lang. Dili man gatukod anang simbahang Katoliko ang Ginoo brad si Kristo kay makulay sa Sabado. Utsa man ni karon. Tanawa na inyong mga dokumento mararugod na mo ingon mo nga ay kinsam day gitukod sa Badista brad dili si Kristo. Una ko ebidensya. I have an evidence with regards about that one. Kay ibismo ang inyong libro nag-ingon nga founder siya magtutukod. Wala maingog magdagtukod sa ngalan kay kung ngalan ang atong isgutan in the first place ang ngalan giadaptar na ninyo sa 70 Adventist Church ngadto pang 1860 base sa atong Collier's Encyclopedia. Kasaysayan mo na, di dya pumutuan na. Ay in the first place di lagi mo amigos kasaysayan mo ni dakong parat ninyo. Lakbay Katoliko. Muna nakadakong parat ninyo kay ako di po mo amigo na kuning kasaysayan di sa buko mo to ano naman kasayon pero the fact man god ning atong tawag aning ni ang pagpabarog mga igala sa ni kadako kayo nga kamatuoran man ning ato kamatuoran gini ito kung magsupak-supak mo na di na inyo ha supakirong normal na ninyo kay inyo ham ng papel magsupak-supak papel ba sana ninyo magsupak-supak mo na nga normal lagi na musupak imos kamatuoran pastila na lang in taon door. Lakbay Katoliko. Mo na ni giingon na ning sahay dito kasabot ani nila. Mayong buntag bira bro si Brother Anton Palma sa Pal Junior. Ay buntag da lahi ang Apostolic Christian sa RCC ayaw mo ga-claim. Unsay lahi? Kinsa may gaingon nimog lahi? Nagay ko ebidensya og lahi nganong sa may rason di ka mosulod ani ako live. Ayaw call kanilang dangalan nimo fake account. So man ako matinud-anon mo
Ayaw pagdala ng mga fake account. Yeah, di pa yung mga profile picture ninyo. So pag yung kay moampo na bato kahoy maong magprotest si Luther. Usa ba na sige protestahan ni Luther? Tungod kay gaampog bato kahoy o may katolikong gaampog bato kahoy. Kamuro man nang isyu ana. Tanawa ang unsa may dako kayo nga rason nga ni protestas man Martin Luther sa Katoliko. Tungod ba anang giingon nimong bato kahoy? Ayaw, huri kung giingon ninyo, basa-basa sa mo pag may time. Ang rason nga nung ni-protesta si Martin Luther, tawa si ganahi, tanawa itong basahon niya. Between 1514 and 1518, kinsa man si Luther, father of Protestant revolt. Kaya ko nung tawag aning ni ang kuan, iyahang i-reform ang simbahan. Na-reform ba simbahan Katoliko? Wala, ilahang mga protestante may na-reform, pitindagana rog branches. Lakbay, Katoliko. Dagan kay branches, unsa may giingon dire? In 1514 and 1518, he was spiritually troubled about salvation. He began to doubt the church teaching. Nagduha-duha siya. Nagdadalawang isip po ito si Martin Luther, kumbaga sa Tagalog. Unsa nga church teaching na apil ba tong naay magluhod-luhod migbato? Gitudlo ba na church teaching ba na? Ngaludhan ang puaning rebulto? Wala. Kinaasa Catechism of the Catholic Church ang among mga pagampo wala nakapunting niya ang maong rebulto. Inyo nga kay inyong ipunting yun, pasangin lang yun ng Katoliko. O gidangat ninyo. Lakbay, Katoliko. O spiritually doubt church teaching. One day he read the Bible. Nagbasa siya Biblia. Read the Bible's teaching on salvation, for in it, para niya, in Christ, diya ni Kristo, is the righteousness of God, revealed to faith, pagtuo lang sa pagtuo. As this is written, nakasulat, the just shall live by faith. Roman 1:17. This revealed to him. Morning nga yang nakita sa yaha that man is saved by accepting and trusting Jesus alone, and not by the church sacrament or doing good works. Ngunit akong rason. Asam tong giingon nimo nga ni protesta tay gikuag bato. Nga ang rason sa atong kasaysayan diri ni protesta siya kaysa rason. Dili na ta mutuan ning church sacrament. Ari na ta tuulan tag Kristo. Di na kinahanglan mayong buhat. Basta nagtuo ka, kumbati na. Umunay gisunod karon sa inyo mga protestante, di na magkaluwas ang relihiyon. Unya pagtuo oras Ginoo, okay na. Mao ni. Which is mali. Nya asam to giingon nimo nga tungod kay bato kahoy, ayaw kong istoryahin na imuhan chismis dong. Lakbay, Katoliko. Mao bitaw ning usas dako kayong rason mga igala nga kining tawag aning ni ang kuan gipadad-an siya ga sumon sa usa ka Santo Papa na to. Di niya i-recant ang yahang surrender yahang inirihis nga pagtuo. I-search ang 95 thesis ni Luther. Nakabalo ka kung saan ang 95 thesis niya? Sige, atong i-search na yung 95 thesis. Ingon man kag i-search. Sige. The 95 thesis of Luther. So, pag maingon tag kuan sa atong tanaw niya. 95 thesis. Naman naman ganili libro anang The 95 thesis of Martin Luther. Namay kuan ana gitawag og PDF, aritas PDF. Atong tanaw ning kuan giingon ni mog the 95 thesis description by Martin Luther sa mga table of content ani John Acton wala man ni table of content o may giingon diri nga regarding about pagsimbas mga kahoy simbas bato man imuha man ang panghuna-huna. Gusto mo di ka mag-search og kanang tawag aning ni ang thesis ni Martin Luther. Dapat makabalo ka kung saan yan. Nakabalo ka kung sa thesis ni Martin Luther. Amahan diyan na ninyo. The father of Protestantism ba ng tawag aning kang Martin Luther.
Kaysa may niuna ni protestas katoliko nya kamo protestante kay mo dagko. Oh. Unsa giingon sa 95 thesis which propounded to central belief. Duha ka sentros pagtuo that the Bible is the central religious authority and the human may search salvation only by faith and not by their deeds. Ilang mga buhat. Asa man na imong bato karon? Aning resulta sa imuhang kuan. Kinsa man ni pa-join na to ni Scoville. Hila ko no ta. Join na to ni Scoville ha. Bill. Hilak dito Bill. Join Scoville ganina. Sige. Imuhang dagway piting-piki wa man din ni profile picture imong account ay. Muna dia. Sa kung saan nyo, gumagama na yung mga pick account, unay mutuon ninyo. Sa kung saan nalay paandar ninyo. Bisa kung saan nalay paandar ninyo para mutuo mo. Mayong buntag, sir. Kamusta dia? Okay na, Brad. Mayo. Kanusa magkatoliko? Mag-SDE ni mo, Brad. Ug mag-SDE ka. Malagi, magsabadista ra ko kung mabardaw na ning kuan, Pabrikas Filmico page. Lagi. Nusa pa man na mabardaw ng Pabrikas Filmico page. Wag ato ba? Nya, magsabadista ra po ko, Brad, kung mahurot na ning hangin. Kalibutan ba or kanin tawag gani makakita kita ko sinaw nga ning hangin. Amay no, okay ra sada. Brad, wa mga katong ba katong. Katong katong kauban na. So magiingon si mong kauban. Katong yang pangutana god, wani mo matubag. Sa may pangutanan niya? Ito yung pangutana ba, Katolik, Dutopo de Cristo. Si Kristo ba yung gatukod sa Katoliko? Baga ito. Diday ka mutuan na. Diday ka mutuon na si Kristo yung gatukod sa Katoliko. Kawa may mabasa sa Biblia. Lagi, walay mabasa sa Biblia, diday ni mutuhan. Mau ba di prinsipyo nga di mabasa sa Biblia dituhan? O ang referensya og haom sa Biblia tuhuan ako. Di ba? Mau ba ni prinsipyo sa Biblia nga og di mabasa dili tuhan? Dili sa pero imong kuan ba? Para ani Brad, nabas Biblia ning malibang ta nya pagkahuman mangilo. Wala, di ba? Wala na. Wala sa Biblia. Pero ngano nga ato nagibuhat tungod kay makaayos sa atong lawas. Di ba? So sama ra sad ni nga ang kasaysayan atong gituohan kay dili makayo sa atong lawas kun dili makayo sa atong kalag. Ang inyo laging gitukod na mabasa ra sa kasaysayan. Dili man sa kasaysayan, Brad, og Biblia lang tanamas Biblia na. Dili haom sa Biblia. Haom yapon as Biblia, haom. Laktot pa ka istorya og walay kasaysayan, dili matukod ang arsisi. Di ba tinuod? Naaragyapon. Kaya ang kasaysayan, in the first place, nag-probe lang na siya nga ang simbahan, gitukod ni Kristo, mo ning Katoliko. Wala man moingon ng Katoliko nga, walay kasaysayan, di matukod ning Katoliko kay, in the first place, di man encyclopedia ang nagtukod sa Katoliko, si Kristo man. Ang mga kasaysayan, igo lang ng gatugan. Ang Biblia o ang kasaysayan. Parihong tuohan nimo kay ngano ang kasaysayan gibutan nas dagan sa Ginoo sa Isaias 41:4 kay ang dagan sa kasaysayan sa kalibutan gibutan nas Ginoo. Mauna nga kung magsupak-supak kas kasaysayan sama ra nga gisupak nimo ang kasaysayan, sama ra gisupak nimo ang Ginoo. Kay sa hubot sa 8 basaha ang kasaysayan ug tanawa. Dili lang supak sa kasaysayan. Dili lang kita mo supak sa kasaysayan para ragwadani, Brad. Nga, di ba, taga Cebu man ka, no?
So nga namang mingon kita nga sa Cebu brad didunggo si Magellan di ani brad. Na dire gagubat smaktan sa una gapinsinganay silang lapu-lapu. Ano nakabalo man ta ana? In the first place diha ba ta ana actual pagkahitabo o sila gapinsinganay silang Magellan ug sila lapu-lapu? Didunggo silang Magellan diha Cebu. Diha ba ta actual? Wala. Ngano nakabalo man ta ana? Because of the history. Ano ra gud ka sayon? O lagi maklaro man sa nga naa sa history pero kanay tukod ba? Naman di ay. So maklaro gid ay basta naa sa history. Nya naa man gid sa history brad nga gitukod ni Kristo. So maklaro gyud. Ang si Kristo katuko pa ang gitukod ni Kristo ngano sa iyang cross dito sa babaw ingon man siya hari sa mga Diyo dili man hari sa mga Romano Di man. Katoliko. Dili man si Kristo, di man si Kristo ingon ana si Pilato man. Mo bitaw na ingon to mga Hudyo nga, "Stoy tatanga na." Ingon si Pilato, "Ang nasulat ko na di na pwedeng ilisan." Ha? Kristo hari sa mga Diyo dili hari sa Roma Katoliko. Dili, Pasabot dili siya tinuod ba na, Brad, ani ba? Kung moingon ta nga, di ba, nangutanas Pilato kang Kristo, hari ka ba? Ikaw ba ang mga hari sa mga Hudyo? Ang response ni Kristo, giingon mo. Nga naman, in terms of gitawag na to og racial, sa rasa siya nagbase. Kay nga naman, Hudyo mas Kristo. Alang-alang mo yun sa ako'y mga hari sa Romano. Di man siya, wala man siya makabase sa rasa, di ana. O sa ecclesiastical. Kung ecclesiastical, paminaw sa, ang iyang pagkahari, kung ibase na to sa racial, normal nga moingon sa mga Hudyo. Pero kung ecclesiastical lang atong basihan, bisan pag di ka Hudyo, pwede ka harian sa Ginoo. O, dili day hari. Inimos Kristo, kay Pinoy man ka. Kay sa Hudyo ra sa na imong hari. Me, balansiha ko no. Kung magisgot tag ecclesiastical, bisag Pinoy ka, taga Cebu ka, kung taga Mindanao man ko, hari si Kristo para nimo. Kay nga naman, Ginoo man siya para sa imo ha. Ano ba sayon? Kuha nimo? Kristo. Giingon mo nga hari ako, di ba? Mo yung kaana, Oh. wa yung mingon nga hari kas Katoliko. Racial lagi ang gibasihan ng Kristo. Nagpasabot nga dili jud Romano Katoliko si Kristo. Lagi ba? Nakabase si Kristo sa racial. Paminaw ha? Nakabase si Kristo sa racial. Rasa. Yang ko niya Hudyo sa gahari. Kaya nga naman, kung ang kunyo niya nga maghari siya sa Roman, kung mayon siya nga rasa ko Romano, di siya mapatay. Kaya ang mga Roma, di gali mo patay ang taga-Roma ni San Pablo nga pagkahuman na hibawan ni sa sundalos taga-Roma nga Roman hon citizen si San Pablo. So, dili mapatay si Kristo kasi si Poncio Pilato, di man gid siya mo patay ni Kristo. Kaya wala man gid siya nakitang mali nga batok ikasumbong. Motong naingon si Poncio Pilato nga wala jud ko'y nakitang sayop aning tawhana nga akong ikapasangil nga patyon siya. Pero kay mao may inyuhang mao may inyuhang sa kadel lang ha. Kay mao may inyuhang ingon, sige manghinaw ko. Wa ko'y labot aning kamatayon niya ha. Bauto nang hinaw itugyan ako nis inyo. Kay kamo may magbuot ani. So ana ang atong basihan ani. Kay para matuman ang giingon sa kasulatan nga ang Mesiyas kinahanglan magantos ug mamatay siya banhawon sa tulo ka adlaw alang nato. Oh, malagi. Wa ko'y basta kung si Kristo pa'y katukod sa Romano Katoliko, nganong giunay mo to sa mga Romanon? Sa Romanon, dili man ecclesiastical mo nag-unay ni ato. Mga rasa ba, race. Unya ang timala na to ha, ang nagpatay gud sa atong Ginoong Hesukristo ang mga Hudyo. Tanawon ako ha. Dili man atong Biblia atong basahon na. O diya. Sa Rome magbasa tag Biblia dili man. Brad, unang Tesalonica o 2:15. Ang mga Hudyo mao ang nagpatay sa mga propeta sa Dios kaniadto og sila usab nagpatay kang Ginoong Hesus. Kini mga tawana mao usab naglutos kanamo. Wala gayud malipay ang Dios sa ilang gibuhat, nakigbatok sila sa tanang mga tao, Hudyo. Ang pahulay sa mga Hudyo Sabado, mo nang mayingon ko Sabadista gigapatay sa Ginoo. Karon ang nilihok ang nilihok, kinsa man ang nilihok sa pagpatay ani, kinsa man ang nitrabaho sa pagpatay ani. Paminaw ha, ang nagpatay mga Hudyo. Kinsa man ang nitrabaho, mura ra gud ani ba? Paminaw sa ba? Brad, mura ra ba aning niingon si Duterte nga, pamatyon ko ang mga nagsabo. Kinsay nagpatay si Duterte?
personal bagid si Duterte nga maoy ni Posel. Wala. Ang nilihok ana ang mga pulis, ang nilihok ana ang mga sundalo guban pang mga gitugyanan. Sama ra nga ang nilihok kaning tungoda ang mga Romanhon kay sila gitugyanan ani sa una. That's why kay ang tawag aning ni ang kanang Roma nga mo'y nagpatay sa katong gadughang sa bangkaw sa gadughang og bangkaw sa kilid ni Kristo. Roman soldiers man to. Pero at that time ang mga Romano paganismo pa. Sa dihang pagka kay kato wala man naginganlan sa Biblia no. Wa gibanggit ang ngalan ni Saint Longinus. Si Saint Longinus usa na siya sa mo'y unang nahimong na santos nga actual conversion pod. Kay ang pinakaunang na santos gud nga si Kristo ang nagcanonize, siya tawag aning ni ang si katong tulisan si Dimas. Gikanonize gito si Kristo ginangunay og canonize adto. Sukad karon adto ka sa paraiso uban nako. Katong nahitabo ni Saint Longinus, actual conversion to niya kay sa dihang gidughang niya ang kilid ni Kristo pagbuhagay gid sa dugo og tubig, nipisik sa iyang mata niya yang mata kay buta man to kay naigo siguro to skuan. Naulian iyang mata. Motong niluhod siya sa tubangan ni Kristo og niingon, tinuod gayod nga kining tawana anak sa Dios. Og motong dako kay rason nga na-convert siya into Christianity, nahimo siyang munghi. Kadtong dugo nga yang gidughang gisalod niya to sa kabutanganan. Pagsalod niya yatong gitaguan. Since at that time nga gipreach na ang Kristyanismo, nagtudlo na siya, nagpreach na siya kay nagkatoliko naman siya. Motong gipangita siya sa mga Roman soldiers o sa kadagkuan tinugyanan mga balaod sa mga Roma, patio na siya. Kay nagkristyano naman siya, patio na siya sa Roma. Motong niingon siya kay Sotokil order naman siya, motong niingon siya nga in the first place kung patio na gyud ko kaning dugo ni Kristo nga akong gitaguan naa dito sa bukid, kuhalan to ninyo for the sake remembrance o giputlan gyud sa gulo. Munang nasanto sa simbahang Katoliko. At that time ang mga Roman sa una paganismo pa di pag Kristyanismo. Di pa mutuog Kristo, wa pa mudawat sa Kristyanismo. Muna kung makakita ka sa kapanahonan sa persecution, ngano ang Katoliko wala man may mga dagko kayong katedral unlike karon. Kay illegal pa ang Kristyanismo sa una. Magmisa pa ming Katoliko tapos ilalom langob. Panggukdon pa mi sa kuan sa una namang ko'y church history diri no. Dahil nga ang usa ka Santo Papa nalimot ko sa pangalan nasa history na ko diri og siyam kadikon giputlan ginag-ulo sa mga Roman soldiers king ano man gamisa sila diadjud sa ibabaw sa lubong sa mga santos. Nya kay bawal man na sa mga Kristyanismo. Mabitan ko nimong basahon si Constantino nagdeklarar siya og Sunday gihimo niyang legal sa iyahang nasod kay at that time sa panahon sa persecution illegal ang Kristyanismo, ang Sunday illegal. Karon og magsupak-supak ka ani kung dili si Kristo gatukod kinsa man di ay. Uri ang pangutana ba kinsa mo gud di ay founder sa Katoliko ug di si Kristo gud. Yawa may nagtukod sa Katoliko. Yawa. Kinsa mang yawa ana? Kinsa mang yawa? Oh no! Ha? Ang yawa makailapon man ang Katoliko makailapon o yung kanya. Oh, unya lahi man ang mo di atong tanahon na to, Brad. Mo di atong tanahon. Ang yawa ni kailapod sa tibuok kalibutan. Ang Katoliko ni kailapod me. Question, unsa may kalahian na ning yawa nga pareho mang ni kailap sa tibuok kalibutan? Kay kamo ni kailap ra ba pud mo? Ingon ra bas diri laig silang debating Argesino. Kami ang Katolikong tinuod, gamit pa sulat ni Ellen G. White. Now, ang yawa ni kailap sa tibuok kalibutan aron manglinglag tao. Ang Katoliko ni kailap sa tibuok kalibutan aron pagdala sa maayong balita ngadto sa mga taong wala mo to aron mapaduol sa Ginoo. Kung ang inyong toyo is pagpanglinglalas Katolikong hilaw, pagpangilad, kauban mo siya wa. Ay, ang the first place ang yawa di ra ba gito Romano? Oh no! Ha? Ako mambato na. Ah. Katoliko ba? Oh, sige. Katoliko? Unsa man libro ha? For over 1,000 years before the execution of the Protestant. Unsa na libro ha? Unsa libro ha na? Ha? Unsa libro ha? The Catholic Mirror. Unsa the Catholic? Ipakita daw the Catholic Mirror ipakita. Ang kaber ba? Kaber. Wag mong kaber kay dugay na kayo karaan mo kini. Ay, kotisyon na sa inyong librong lagda.
Kana lagi over 1,000. dili lagi na Zoy. Anang imong gibasa, dili na libro sa Katoliko. Kotisyon na sa libro sa Katoliko gisulat sa inyong libro. Yaw na. Diba? Ipakita Mission. sang kabir sa patanaw sa kabir kung Catholic Mirror ba gina kay ug di na Catholic Mirror ay ikaw may nangilad ani ron. San Katoliko? Gausab. Dili ba Yes. ani brad oy ana nakoy kabir oy ipakitang kabir. Kanina. Wala ni kabir. Na posible gwa Ay, kanina. ang Catholic Mirror dili man na libro hoy. Ang Catholic Mirror dili na libro, pamplito na. Nya libro man na imong gawiran, gikotisyon man na naa sa inyong ha man ang libro imong gibasa. Naay kotisyon sa Catholic Mirror inyong gibutang diha mo na ipatuon yung sa Katoliko. Pero mana. Awa, kung Katoliko pa Pamplito man na, Brad. Ang Catholic Mirror, pamplito na siya sa Katoliko, dili na libro. Imo libro imong gipakita. Di ikaw di nangilad ani ron. Basta na dire nga ang Katoliko. Ay ikaw jud ay nangilad ani ron. O klaro kayo? Wa? Hoy, Brad, ayaw ba, Brad? Kung matinud-anon kang magwawali, Brad, ako believe kay kunin mo, Brad, kay butan magkakang tao. Proud kay ka sa imong anak na human jud eskwela kay gigastuan gyud imong tinuod. Believe kay kunin mo. Intense pang gud og pagtuo, Brad, limbungan man day ka. Ipatuo kunin mo ang Catholic Mirror nga, pamplito man na di man na libro. Sino? Ito man ang libro, basta may mabasa dire. Kanang imong gigamit dili na pamplito, libro ninyo ng Seventh-day Adventist mo na dili nimo ipaklaro ang cover. Dayon ni kaduha kanang Catholic Mirror, inyo na nang gikotisyon gisulod sa inyong libro para ani lagda ba na ay librong Catholic Mirror. Ay, Brad. O Katoliko ba Kristo? Ano dili man sa sundikit? Ba't keeper man siya? Sakpano. Ayaw lagi pangilad mo. Gaduda na dyan ko ni mo, ani ba? Kauban nyo mo siyawa, ani ba? Oh no! Ano pa? Wala, ano? Ayaw lang nagamita, Brad. Batay Catholic Mirror. Ano ba? The Catholic Church. The Catholic Church is by the divine power, abolished the Sabbath, the day of command. Kung sa man ang libro ha, Catholic Mirror gyapon. Analo, the inter, Dili civilized, word of bound down. Klaro kayo no? Dili unsa man na, Catholic Mirror gyapon na libro ha. Ha? Sa kuan, Harold. Brad, dili ko mailad anang libro ha, Brad, kay ngano. Kanang libro ha lagda na siya sa Seventh-day Adventist Church. Namon koy ako ana, mo nang di mo ipakita ang cover. Lagda na sa Seventh-day Adventist Church na ay mga katinawan anang nasulat ng paminaw sa naay mga katinawan nga nasulat ana particularly na gyud kaning inyong gikutlo sa Fed 75 narao Catholic, the Catholic Church for over more 1,000 years. Before the existence of the Protestant, by virtue of her divine mission, change the day from Saturday to Sunday. Asa mabasa? Catholic Mirror, September 23, 1893. Gikotisyon ninyo sa inyong libro nga lagda ang pamplito sa simbahang Katoliko. Unya take note, kani pa gyud nga mga isyu kay gibasa man ako ning pamplito no sa Catholic Mirror no kay to man gipangita na may PDF ana diri sa Google. Gibasa na ako ni sa ubos ana naay pahayag didto, let us answer the allegation of our brothers and sisters nga po nga protestante mga isyu in the first statement, in the first article. So kaning niya nga mga giingon diring Catholic Church for more over 1,000 years before the existence of Protestant by virtue of the divine mission since the day from Saturday to Sunday, katarungan na sa mga protestante gibato sa Katoliko nga tagaag tubag sa Catholic Mirror. Imong gipatuo nga kanang libro Catholic Mirror na lagda na bra nayako ana ayaw ilada ni mga tao. Oh
Mo bitang hadlo ka mo basa anang kaber kay ngano man in the first place di mo kayang ipakita. Brad, Ako na ako. lagi wala Oh. kaber pero sa kuan na kaber. Ayaw yana. Yana gyud ba yana ibali. Yana man nimo may kagwan ni kaber. Listen pud mo na gipilo nimo. Oh, kaber. Ang kaber Ano na. ba nasa pagbabasa Ayaw. Mo na akong gi-explain nimo. Sa Catholic Mirror, sa simbahang Katoliko, katarungan na sa mga Protestante gihatagag tubag sa Katoliko na sa ubos ikaduhang istansa ng Catholic Mirror. Nagbasa ba ka na? Akong tanaw ng Catholic Mirror ha. Catholic Mirror. Ako i-research ni diri sa kuan sa Google ang PDF ana Catholic Mirror. Noon sa ikaw liwat man jud kas imong papa gid si awa nimo brodoy. Nagid Catholic bitaw Mirror. Katoliko bitaw nga mosulod sa imong live no. Ya maminaw no. Mailad jud lah na libro din na namo bay. Nya inyo man ni libro. Anaw na to niya sa Wikipedia. Ayos sa lagi ba kay noon sa maning basa pagalitas Catholic Mirror Wikipedia. Oh, dera ha preface. Oh, preface. Ang preface akong basahon. Ang Catholic Mirror nag-upload pod ang gitawag Wikipedia. Unsay giingon sa preface? The content of this pamphlet. Kabalo ka kung sa pamphleto dili na libro. Oh, the contents of this pamphlet embrace four editorials which appeared in the column of the Catholic Mirror in four successive issues of the paper. Kaning mga isyu sa mga dili Katoliko nga gitagaan og tubag sa Katoliko. Nakuha nimo ang punto? Kanang imong giingon na wala dire. O dili Nasayo pa ni the Catholic Church. kamo moingon mo na inyo nang isyu mo bitaw nang gitagaag tubag diri sa ubo sa Catholic Mirror. Inaingon man na may pangutana diri oh. Question, why do we observe Sunday Ana na po dara sa ubos imong gibasa oh. Quotation gihapon na. Dara question. Pamisa lagi ba? Quotation gihapon na nga libro gikan sa Katoliko. Ayaw mig patuoha nga librong Katoliko na imong gihawiran kay in the first place ang librong Katoliko di ana kana rang gi-quotation ninyo sa sulod sa inyong lagda. Paminaw sa ba? Ang librong Katoliko ana brad ang tinuod. Paminaw sa ba? Ang librong Katoliko anang tinuod kaning ni sa sulod yan yung gikotisyon sa ubos. Ang imong gibasa, ang una nimong gibasa ang Catholic Mirror. Ang Catholic Mirror pahayag ni sa term na dako kayong Katoliko dire no. Katoliko kadali lang ato siyang tanaw ning atong effect dire. O da Katoliko no. Kaning Katoliko dire unsa man ni Brad atong tanawon sa ning kaning kuan ani ba? Niya ha. Ang uluhan ani Brad authoritative quotation on the Sabbath and Sunday. Unsay pahayag sa mga Baptist, sa mga Presbyterian Church, sa mga Lutheran, sa mga Methodist, sa mga Moody Bible Institute, sa mga Mormon, sa mga Katoliko, sa mga John Wesley, ni Martin Luther, ni Presbyterian, ni Baptist. Unsay pahayag pag-view nila regarding sa Sabbath. So diri ko nakapokus sa Katolik. Ang view sa Katoliko inyong gikuha. Paminaw sa ba? Inyong gikuha ang libro sa Catholic ang pamphleto. Inyong kang nailibro sa Katoliko. Unsang libro ha? Catholic Mirror. Unya in the first place ang Catholic Mirror Brad, pamphleto na dili na libro. Oy. Nya nga nung mayong naglibro. So ang deception sa yawa, Brad, milukop sa kalibutan aron pagpangilad. Ikaw may nangilad ani. Sakto lagi ning Catholic. Ang Catholic Mirror sakto kay ang tubag ni Soka sa Ginoo ko. Bibliko ba? Ay sa paminaw sa ako na. Bibliko argumento ta, di na naglagda nimo kay nabukay na kasi mong lagda. Paminaw sa mga igsoon, paminaw sa mga igsoon. Ako sa ipaibalwa. Kani si Kubel ka limbong-limbong ni. Ang gigamit niya, libro kunong Catholic Mirror. Ang giingon sa Catholic Mirror,
publish na itong 1893. Des, kaning preface ha. Nalundong. Des contents Ang of this Katoliko, pamphlet, boy, pampleto kausap. na din na libro. Hoy, kausap Mm. Kaisa. Ato pag Ah, sige. sa argumento. Kaya wala na ka, nabuking na ka na imong Catholic mirror. Arita, Sok. Napo ko'y libro ni Sok. Napo ko'y libro ni Sok. Paminaw. Sige, bibigor komento. Unsay Paminaw. pahina? Atubag ni Soko. Tubag ni Sok. Atubag ni Soka. Paminaw ko. Domingo mo ay giilis sa gipahunong nga Sabado. Klaro kay dito pag Sok sakto ang mirror. About Sabat. Sige, dia. About Sabat. Tubag, dara. Na ay teksto ani mo basaha. Na ay tekstos Biblia man nimo basaha. Giputol gyapon nimo. Wala na basaha. Sakpan gyapon ka. Ya. Akong basahon ang tubag. Ang tubag ni Sok ningon. Domingo maoy ilis sa gipahuno nga Sabado. Walay ka matuoran. Walay ka ito basahon na. Domingo maoy giilis nga gipahuno nga Sabado. Walay nakatuman sa pagbantay sa pagpahulay bisan anay nga mga ginikanan sa mga Hudyo. Nehemias kapitulo 13 bersikulo 18. Taas man niyang tubag ato basahon na yung putla. Bisan pang ilang mga anak ug ang mga kaliwatan wala usab makatuman sa paglihi sa adlaw Sabado. Ezekiel 20:21. Sa pamilya sa kay imo magikuto ibabaw ra. Sumpaya na to. Ne kanay sumpay. Next, mabugat nga ayun sa lagi ba kay mabuking mga tinuod ani ron. Ang Domingo mo ay giilis Paminaw sa kay naay tubag si Sok taas kayo niyang tubag maugmaan man tagbasa ani kitaas mo ganyan tubag. Ato lang ning ang Domingo, ang Sabado gadto Domingo ka wala man kay nakatuman. paminaw sa basa tubag, paminaw ang tubag di ka mo basa ra ka. Ningon diri Domingo mo giilis gig pahunong sa Sabado unsa may rason na nasa ubos wani mo pang basaha. Kibasa bidala ko walay. Akong tiwasog basa. Diri na ta kayo malangay mo tani kitaas mo kayo. Ningon diri. Mutuo ba kas gisulat ni Sok? Jaja. Tuohan ba nimo nang gisulat ni Sok nga ang Domingo mo giilis sa gipahuno nga Sabado? Mutuo ko kay wa ma insakto man dili sa inyo Catholic mirror. Sige. So 100% gigamit gituohan niya si Sok ha. Ningon si Brad Sok sa mao gyapong tubag. Ang Domingo. Si Jesus, paminaw. Ningon si Brad Sok sa mao gyapong tubag. Si Jesus dili sa Badista kay gibungkag niya ang pagpahulay sa Sabado ug buot sa patyon sa unang mga nagbantay sa Sabado busa dili diay siya sa Badista. San Juan 5:16-19. Mutuo bugas giingon ni Sok. Mutuo ko pero ang palakpakan. Kay mo kay sa Palakpakan. Mutuo ko ang gisupat iso kay naman sa diri. Nag-ingon no? No. Ay sa kata. Dahil sa ato pa kanito man ka sa sulat ni Sok no. Okay, kanito man ka sa sulat ni Sok. Pamilya sa kanito man ka sa sulat ni Sok. Wala duda sa Badista dili si Kristo mao sa Badista. Ay sa nabatasan ni Jesus. Siya misulod sa sinagoga sa adlaw. Suwat ni Soka ako tuwa na. Sulat nabatasan ni Jesus sa adlaw ipapahulay. Busa si Jesus sa Badista di ay. Klaro kayo. Tuwaan makanina ko so. Ang gibasa nimo, Brad. Ang gibasa nimo nga imong gituohan ang pagsupak. Question paminaw sa. Ang gibasa nimo naagya pong kay gilimbong ang pagsupak wa nimo basa. Kanang pahayag ni Sok na sa pagsupak na sa mga laing sikta nga gibatos Katoliko nga gitagaan og tubag ni Brad Sok. Paminaw sa. Ang imo gipangutan ko nimo motuo ka ba sa gisuwat ni Sok karon kay ginaangkon ko nga motuo ka sa gisuwat ni Sok. Unsa di Sok? Sa Badista si Jesus. Sa Badista. Pagsupak lagi na. So kung imong gituohan ang pagsupak, ang pagsupak pa imong gituohan, therefore mahilig ko yun nagsupak-supak ni Ron. Ay sa. Ngayon ka nga, mutuo ka ba sa suwat ni Sok? Kani suwat mo ni Sok. Suwat ni Sok. Karon kisi-kisi na sa. Lagi. Wala man tayo lalis, ana Brad. Kanang giingon ni Sok niya sa iyang sulat. Paminaw ako i-explain nimo no. Para magkasinabot ta. Brad, mangayon ako pamilya sa
Bad. Mangayo lang kong pasaylo ni Ublang. Mudag ko na itong tingog kay Inuigo. Ay, okay ra Inani na ba, siring mo niya to. Pero sa, hindi ko man na to, Limanor, kaya punta. Magapi, Amigo kape, ra, snack, kaya punta. May ko lang amigo pa, amigo. Palangga ko, tiga. Okay, ikaw na. Brad, ang giingon ni Brad, so, kanang pagsupak diha, kanang pagsupak diha ni, katarungan na sa mga sabadista, sama ninyo, gikutlo ni So, kay gitagaag tubag. Di ba, Buot pang wala- ipasabot karon nga, Brad. wala Kani ha, koy- pang example ba? wala Pang koy- example ba? Wala Pamino sa koy- example nato ni no. Kay gikutlo man ni buot pang ipasabot nga kining gikutlo nagtugan nagtinuod. Mabay Wala imong lagi ko Yun. kay ang isa sa ang imong giingon mo tuo ka ba sa gisuwat isok? Nitando ko nga ako nang tuhuan karon kay nag-ingon man diri. Ingon sa nabasasan ni Jesus, siya misulod sa sinaguga, kaadlag ikaw dili ba paunay. ang buot Jesus ako sa ipasabot, balista. Brad. Ala ka na. Brad, ang buot Dato ba, ipasabot ikaw, na kung matuo ka nituo rin. ba ka sa sulat ni So kadtong tubag kay mo man Ano, unang dili ba? tubag imong gibasa, di ba? Sulat so. Oh, oh. Akong gibasa argumento ni Sok. Oh, Sa argumento Malaysia. karon. Kay nasulat man na, Karon, nasulat ako man na nang sa tanan libro nimo. gyud ni Sok. Buot ipasabot Ako na kanang nang diyan tanan nakalatid sa libro ni Sok, tinuod gyud na siya. Panalitan Dili ba, karon dili ba? Brad, og Ako mangutisyon mangutan si na, Sok. ani ba? Brad. Ani ha? Tagal Ako sa yung sample. mangutan Kung na, mangutisyon si Brad Sok karon og mga librong dili katoliko din ibutang niya di ana. Buot bang Dili ba, ako ipasabot nga mangutan na tinuod nimo. na puna. Asa Ako, sa kung mangutisyon si Brad, ato kung klarohon ba? Kung mangutisyon si Brad Sok og mga libro sa laing sikta, ibutang sa iyang libro, buot bang ipasabot nga tinuod na puna. Pero kay iya man gisuwat. Ako sa imong utana. Sige, kanida yung mamutang og libro no. Isa Brad, kanida yung mamutang og libro no. Ka ba sa gisuwat ni Sok? Nay Ay, yung ako lagda mangutanan akong mo. basahon Ay, sa Isa, lagda, sa lagda na ako. Lagda na ako ilan. Tiko ka man ka. Awa. Dili oy, Ako ito na mangutanan mo. natiko ka. Ah, Manana muto. ka niingon nga nito Ako ka nga si mangutanan Cristo mo. dili sa Mao Modista. gali. Ako sa mangutanan nimo. Mao di ay. Ako mangutanan nimo. Muto ka ba sa gisuwat ni Sok? Nga nag-ingon nga si Jesus sa Badista. Matupang Sok, muto mo ni tuwan. Ako dili. Ay, dili ba tupaga ha? Tupaga. Muto Tupaga ba? ko sa Awa. giingon paminaw ha. Muto ko sa gisulat ni Sok nga si Okay, Kristo mutuo, sa Badista Deka. kay nga naman paminaw ha. Okay, mutuo, Kanang akong Deka. gito Salamat, paminaw salamat, sa po. mo explain sa kuya sa sapaw kay mo ni nakaparati mo kay sapaw din ka ba? Kanang giingon ni Sok nga Oo, giingon sa Deka. iyang libro nga si Kristo sa Badista. Tinuod na siya nga pahayag sa inyong Okay. mga katarungan. Gisulat ni Sok da. Kisagod ni ingon nga na, kanang bakak nang gipanulat diana ni Sok nga gisulat mong gina niya. Tinuod na siya, pero asa na Okay, tinuod? Sa tinuod. inyo nga mga pamahayag na mo, bitong gibutangan Pero sa ibabaw tinuod, na og isa prip ka- kanang kanang pagsupak. tinuod ba din nga sa Ang Badista? tubaga na mo na among gituohan pod kay mo na among gidawat ang tubag. Ingon. Diba? Pangutana. Kay Oh. nimo manggakan tinuod ang giingon ni Sok nga sa Badista si Jesus. Kaning tunod angay supakon, dili angay supakon. Nga sa Badista Supak si mo na Jesus. para namo. Oh, Kay supak. pagsupak man na, Isa mo ka, bitong iba gitagaan yun. na mong tubag diyan na Pagsupak. suyo kay pagsupak na tinuod nang gisulat niya diyan nga Okay. pagsupak. Kay reality na Oh, man gyud na ito, eksistado ito, man gyud ang pagsupakan na. Wala, So di jud ko ikaw moingon nga magkuhan, bakak ng wala. klaseng pagsupak kay nga naman ang kana nga pagsupak Pag-ingon na nito. exist gyud na naagi na sa inyo mga baba. Mo bitong gitaytulan ng pagsupak ang among gidawat diyan nga tinunood kanang gitawag na mog tubag. Mo bitaw nang kaming mga Katolik Pitipender basta magseminar mi i-explain na mo unsay pagsupak, i-explain sa damo unsay tubag. Walaikum. Kay para maka-encounter mi og sa badistang sama ninyo, para maka-encounter mi sa badista sama ninyo, burason ana nga Brad si Kristo sa badista kay nisulod sa adlaw sinagoga. Alam na namin ang tubag ana kay nga naman naa na diri naka-program na. Oh, karon kay Oh, lagi. ingon man ka Kay quotation nituo Brad, man kay tinuod Nisok. ng quotation. Nitupak si Naa Sok. sa inyong Brad, gituohan man nimo ning naay Catholic Mirror nga gisulat sa inyong librong lagda. Akong pangutana mauni. Nagyapon sa mga Ano? pong libro ha sa ubos anihan ingon. If the Bible is the only guide for Christian, then the Seventh-day Adventist is right in observing the Saturday with the Jews. But Catholics learns that to believe and do form the divine infallible authority established by Jesus Christ, the Catholic Church. Mutuo po ka ni, kaya naman sa inyong libro.
Mutuo ko kaya mo ang libro. Good! Sa to Oh. pa mo nang dawaton nga Oh, established oh, by ito. Christ ang Oh, Katoliko, lagi. gituuhan nimo. Establish lagi, pero mo ikaw sa bawa ko Good! basta na. Wala na. If the Bible, aga isa. Case is Ako closed. basa. Case is closed. Ay, Kaya imo isa. nang gituuhan Ay, nga ang Katoliko gitukod ni Kristo. Ay, isa. Wala ni problema, palakpakan, palakpakan. Answer if the Bible, the Oh, only lying guide kwan. for the Lying iso, Christian lying iso. Lying iso. in the seventh day. Gamay na lang kulang, magkatoliko na ka. Is right. Observing the Saturday, which is the Jew. But Catholics learn what to believe and do from the divine infallible authority established by Jesus Christ. The Catholic Church, anay sumpay, it is as not a trend that those who make the Bible their only teaching, the only teacher should consistently follow in this matter the tradition of the church. Sa tradisyon na sa simbahan, no? Question. Ano ba? No, wala mo tumasa. Brad, question. Akong case close na ta kay ngano man in the first place nituon na ka nga si Ayaw, Kristo ay. dili dahil sa badista. Sa librong Bradsyo ka. Karon gibasahan na pud kanako diri libro na pud ninyo nga gikotisyon yung Katoliko. Motuo bakas giingon diri sa inyong libro nga ang Katoliko gitukod ni Kristo imong gituohan o case close na palakpakan. Hapit na ka mag Katoliko gamay na rin kulang. Establish, pero may kausa mo. Oh. Ay, isa. So karon laing topic, Dito, laing wala topic. na. Laing di na ko Ay, sa- mangutanan nimo og kinsay Ano gatukod na? sa Katoliko. Hadlo ka. Kano sa gitukod Hadlo ka. kay ngano man. Hadlo In ka, the hadlo first ka. place nituo na ka. Hadlok na ka. Usa may gadlukan ako. Bituo lagi ko. Okay ko nga ko ang So sa ato pa, nituon na ka nga ang simbahang Romano Katoliko base sa inyong libro mo gitukod ni Kristo. Yes or no? Establish ra wala na yung gatukod. Ang samre nang binisaya na establish. Tukod din na. Unsa di ay? Founder, mga ka-founder ba ka ng tukod? Dili establish. Dili ba establish kanang term establish unsa man din ay synonym anang establish? Unsa man day? Be ikaw. Right man ka. Tukod. Tukod yung establish ra. Di ba ang tukod Unsa- founder man? Unsa may unsay binisaya nang establish, Brad? Ingon ka gatukod. Ha? Ay di ikaw ra maging gatukod. Dili ba unsa may binisaya nang establish? Kay murag kabalo jud ka ani ba? Ikaw unsa may Ako bisaya nang na be? utana. Ako nang utana. Ay di ba no Na. pangtana to bago pangtana. Ay nalalagay basta establish the right Adventist is right the observing the Saturday. Brad, ang Catholic establish learn gani Jesus Brad Christ, pagtukod. Catholic. Hoy, ang mo ni resulta bitaw Brad sa mga taong walay kahibalo kung pangutanon tubagon sa tagpangutana Pagtukod, para lagi, sila pagtukod. naasay knowledge unsa. Patok. Kung moingon tag binisaya sa establish Dili pagtukod. founder. Dili founder. Pagtukod. Pagtukod lagi. Dili founder. Ang founder lahi po na, magtutukod man na. Kod ba ka na? Lahi ang pagtukod, lahi ang magtutukod. Ay nalang. Unsa maning, unsa mag-eskwela ka wa. Kung Ang Katolik kasi, founder lahi sa establish. Pag moingon tag founder, magtutukod. Kung moingon tag establish, pagtukod. Builder na no? Maila mo ni nakaparat nimo ba kay ang siling demonyo himuon yung pareho ra sa atsal. Builder na, magtutukod. Ang sa mani. Nang sa amin tawag kabiloy. Well, ganahan Ano kay ko ba, nimo ano ba ba? kay mo to og sa public debate pa nino. Katawaan jud kay ka kay nga naman ito naman ay kang Katoliko gitukod ni Kristo. Laing topic. Ay, Dili ba? Og si Kristo pa yan nila oh. Og si Kristo pa may magtutukod ganong sa dili man siya Domingista. sige. So pakon gud mo tumaga. kasi Kristo. So si Tumaga. Kristo dili gatukod si Katoliko. Sige, kinsa may nagtukod Ako, si mutana Katoliko og dili na. Ay, inyong kayawa, kinsa mang yawaan na. Kanay ko yung yawa gud. Ay sa Kinsa lagi yawaan na kay kanagod ninyo yawa, kinsa man ang yawaan Wala gud. ko ba? Og si Kristo pa magtutukod sa inyong iglesia, ganong dili man siya Domingista. Sa Kinsa Batikor, gayong mas dili Kristo. Domingista. Kinsa Asan gayong ba? dili Domingista. Asa unsa may batasan ni Nya, Kristo? mayon kag dili Domingista Unsa si lagi Kristo nga batasan ni nabanaw sa Kristo? Domingo nya di kay mayon kag dili Asa sa? Domingista. Diba? Unsa may batasan ni Kristo? Ay katawa ilaw. Unsa may batasan ni Kristo? Katawa gilaw. Ako rin no yung nimo. Unsa may batasan ni Kristo? Asa ara?
Ha? Ay, unsay batasan ni Kristo sa sinagoga? Batasan Kristo sulod sa sinagoga. Di. Sabado o Ingon Domingo? sa nabatasan, Brad, kay kung muadto siya Nabatasan, Nazaret, dili man gud sa tanang panahon, Brad, muadto siya sa Nazaret. Ingon lang na nabatasan ni Kristo kung muadto siya Nazaret, kay simpre, diha man siya nagdako. Pero kung tanaw na to ang senaryo sa Biblia, dili kada okay. Sabado Salamat nga na. naa siya sa sinagoga. Kay nga naman, Nabatasan naay yun mga eh. pangitabo sa Biblia nga si Kristo naa sa umahan, ang uban naa sa bukid, gasuroy-suroy. Pangutana. Ikaduha, kanang giingon nimo nga naa sa sinagoga, unsa may purpose ni Kristo nga nisulod sa sinagoga para walihan niya ang mga Hudyo nga naa dito sa Kailanit, sinagoga nagtigtigom kay aron patuohon niya nga kani si Kristo siya mismo mauning gitagna Pangutana. nga mo Kani, asa ka? luwa sa tanang katawhan. Mao bitaw ni ani ba kung managat kag tao, Brad, paminaw sa ba? Brad, kung magsangyaw kag tao, Brad, imong kabigon ang Katoliko. Siyempre, di man gid mo na masangyawan ning tao og kanang magtapo kay in the first place wala man gyud maminaw ninyo magyaw-yaw mo anang karsada bisag Katoliko wa may kay mudugok na magaling gamay kayo. So normal para mudugok ning mga taong Katoliko para pasabton nimo paminaw sa para pasabton gini mo sa pagtuong sa badista ni mga taong Katoliko unsa may mong buhaton. Musulod jud ka sa simbahang Katoliko sa adlong Domingo diin kami magsimba. So dito ka mo share mga igsuon. Sayo ninyong pagtuo, ana ba? Muna gibuhat ni Kristo. Kay kung himuon mo gud ni Kristo nga mag-public catechism sa paraning gibuhat ninyo, ang mga parisiyo, di na maminaw. Ang tanan di po makapaminaw kayo. Muna gituyo ni Kristo nga adto ni mga Hudyo magtiguman sinagoga, sudlo na kuni dito, atako na kuni. Pero not kada Sabado sa dito, kay nga naman, in the first place lagi, na ay mga senaryo sa Biblia nga si Kristo wala sa sinagoga. Dili ba kanang gingon mo gituyo sa gituyo jud sa sulod sa sinagoga. Kanas ba wa may mabasa diha? Batasan tuyo. jud Kristo. Unsay batasan? Karon ang pangutana, Karon, ni Simba ba si batasan, Kristo diha sa sulod sa sinagoga? Ni Simba wala. Pangutana nako, katong batasan ni Kristo mosulod sa sinagoga, maayo to o dili to maayo? Unsay maayo? Tubagara. Normal nga ni sulod sa dito kay in the first place, Tubagara, naulipon tubagara. sa balaod sa mga Hudyo. Ba maayo ba Pamina to? sa, Maayo ba in the to first yung place, gibuhat? naulipon sa balaod sa mga Hudyo. Oh, Maayo ba to yung gibuhat? inisulod sa sinagoga? Oh. Okay, gawa. Maayo to, Gawali dili man to sa maayo. dito, Brad. Gawali man sa dito. Yang Tubagara, giwalihan nga, maayo ba ako to? mao ang Kristo. Mao bito to ni Kuto Maayo sa ba to? susulat Maayo ni ba to? Propeta Isa. Paminaw sa ba? Gitubag na tikang Tubag ba? maayo. Kaya nga naman, Okay, nagsangyaw maayo man na. siya dito. Nagsangyaw siya, no? Nya, ayang isangyaw, ang katupad yung librong basahon ni Propeta Isayas nga nag-ingon. Asa gali na, Brad, mabasa ng libro ni Propeta Isayas kanang sa tawag aning ni ang gikutlo ni Kristo nasa San Lucas 4:16. Basa Brad. No, di ba? Kana bang, di ba, nikutlo si Kristo sa libro ni Propeta Isayas, that's verse 18. Ang Espiritu sa Ginoo niya kanako, Espiritu sa gidihogan ako niya aron magsangyaw sa mayong balita ngadtos mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadtos tanang mga binihag o gipahiuli sa pagtan-aw sa mga buta o pagpagawas sa mga dinaog-daog o sa pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawan. Asa gali nilapit ang bahina sa sulat ni Propeta Isayas nga gikutlo? Pud ka kahibalo. Ayos ba Di ba? kanang giisgutan? Oh, asa laging bersikulo as Isayas niya gikutlo? Atong basahon. O, di ba? Ya, akong kuano na, sugdo na to basas 16. Unya, miadto si Jesus sa Nazaret din siya nagdako. Og ingon sa naandan, miadto siya sa sinagoga, sa adlaw igpapahulay. Nitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. O gitunulan siya sa sa basahon nga gisulat ni Propeta Isayas. Gibuklad niya sa ang nilukot nga basahon o mao yang gibasa ang dapit diin na sulat kini. Saghan dag itong sinulat si Propeta Isayas. Kanila gibasa ang Kristo ang Espiritu sa Ginoo niya kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabos, gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o gipasiguli sa pananaw sa mga buta, pagpagawa sa mga gidaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo
Puluwa sa iyang katawhan. Asa gani ni nga senaryo ni Propeta Isaias unsay kapitulo bersikulo ani? Wa may gibutan diri brad. Unsay way gibot? Basta Isayas ra. Agino Ah. ko basahon. So wa ka kay bao. Wa ka kay bao. Asa may dapita? Ah. Ang espiritu. Atong atong basahon na. Tutuganan ka na ko Brad, tuganan ta kay kani ato ka matuoran man eh. Unya Oo. di man ko gusto nga mo biya kani atong programa manamili ta diri sa atong programa nga wa kay alam. So tuganan taga. O asa dapit na nga bahin sa kasulatan gikutlo ni Kristo sa suwat ni Propeta Isaias sa 61 kapitulo 1 padulong taog 3. Ya. Anya kana kong espiritu sa Dios kay gipasi uli ang gipadala man ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ko niya aron paglipay sa mga masulubon og pagpagawa sa mga binilanggo og sa mga biniha. Gipadala niya ako aron pagpantala nga moabot ang panahon nga lawason ang Ginoong iyang katawan mo ni. Og panimaslan ang ilang kaaway gipadala niya ako aron paghupay ni adtong nagsubo mo ni. Si mo awan lagi. mo Dato di kay pa. mo lagi. Ah, Ko sa balo pa. nakakaron. Dato pa. Ay, sa Sige pa. bro, Okay, lalit. sa akong klarohan na Dato pa. nakabalo Ay, sa- nakakaron nga mao din ang bersikulo ha sa sulat ni Propeta Aba, lagi. Isaias gikutlo ni Kristo. Mao lagi nang gikutlong Kristo. Lagi kada Pero ha ang kung laron bro. magsapadista Bro, na ka. sa klaro na ko bro. Lagi klaro na ko. Bro, sa ano bro ani bro, ani ang senaryo bro. Huwag kay lalit sa Ako kang gipangutana bro kung Magsapadista asa lagi ka. nga verse sa sulat ni Propeta Isaias na sulat ning gikutlo ni Kristo. Wala ka kahibalo. Sa dugay niyo kay Dili ba, nimo dili sa ba? badistang basa-basa sa Biblia, wala jud Dili, ka sa- kahibalo. In the basta to first pa place, magkabalo karon ko, ba ka anak, na kahibalo? Sa may sa paminaw sa magsapadista na na ka. paminaw sa ba? Sa Di ba pagkasabot kaya nimo ani? gipasta ni Kristo sakto man to. Lagi Magsapadista na ba? ka. Brad, Ah, paminaw ha. salamat, salamat. Kani nga libro, sabi sa maning sa kani nga senaryo nga gibasa ni Kristo sa sulat ni sa kadagan kay sulat ni Propeta Isaias, kani nga Sige, senaryo yang gikutlo. Oo, Kani nga sino? sulat yang gikutlo. I-prove Oo. niya sa mga tawo nga siya jud ning gisaad ni Propeta Isaias nga Mesiyas. Yes. Kay at that time ang mga Hudyo di gyud modawat ni Kristo kay para ni sa mga Hudyo di na maong Kristohang na tao. Kaya ang panagan sa mga propeta na tao nga usa ka anak og hari, anak og reyna nya sa maning naras pasungan. Nya dapat kung hari ang matao dapat palasyo ang gitawhan. Para pasungan, palasyo din na. So, kani nga senaryo gipangutana ta ka asa din ni siya dapit sa sulat ni Lagi, Propeta lagi. Isaias. Paminaw sa ba? Gipangutana ka nako asa din ni sa sulat ni Propeta Isaias gikutlo ni Kristo. Wala ka kahibalo. Sa kadugan jud kay nimo nga nag 70 at 20 sa basa-basa nimo Biblia sa sigpaminaw nimo sa programang Pastor Bacalares. Karon ba jud ka na kahibalo ani nga gitug-anan ta ka? Mo nang bro. Ay, kapalo Angay pa ka na, Brad. magpasalamat sa Kapalo pa Katoliko na, bro. Ay, sa di ko magpasalamat sa Katoliko. Kapalo pa na. Kapalo ta ka, Brad. Kabalo ta ka, Brad. Kapalo. Kapalo ta ka. Kapalo pa na, Brad. Dato ka ba? Pangutan na, magsapadista na ka. Magsapadista na ka. Kabalo no. Ay, O kabalo, ay, sa- gipangutan na Ay, sa- answer. gusto mo na ba magsapadista? Nagpapritin mo Sa siguro na magsapadista nagkabalo na ani. ka. Di ba, magsapadista na ka. Dili po ko magsabadista kay ngano. Si Kristo Katoliko niya magsabadista ko. Pagkatuliko mga nagbasa siya unsang adlaw. Sabado, Domingo. Sabado no. Ay, sa. Gibasa Ay, niya. Sabado, Paminaw ha. Sabado. Nisulod siya. Basa Sabado. sa Sabado. Nya tiknot Oh, ra ba Sabado. nga kanang Dili, senaryo Domingo. ano? Paminaw sa Dili, tiknot ba Domingo. niya nga kanang senaryo yang gisudlan ni Kristo sinaguga na. Unya kanang sinaguga. Oh, gali, Dito sinaguga. magtigumaminaw sa kadtong mga sinaguga kanang sinaguga diya magtiguman ng adlaw. mga Hudyo. Paminaw ha. Unsa to Diya adlaw? magtiguman Unsa to ng adlaw? Sabado, paminaw sa Domingo. ba. Brad. Unsa Ay, mo ay, ay, minus kubil. Akong klarohon ba? Minaw, sige. Kay para magkasinabtan na ita. Sige, magmuha, Ang oy. senaryo diha sa Biblia, ang senaryo diha sa Biblia, nisulod si Kristo sa sinaguga. Kung atong i-prove nga sabadista si Kristo mga apostoles, unang-una, ang senaryo diha, wala ba gyud mi uban ang apostoles ni Kristo og sulo diha. Wala gyud kay mabasang record sa Biblia nga ang mga apostoles Wa ko mga ingon sa tanan naanda ni apostoles, Kristo si Kristo. nanguyo pug sulod sa Si Kristo, sinaguga. si Kristo. Karon, Si Kristo. si Kristo man na ni sulo di ana. Unsa yang gibuhat ni Simba ba siya? Wala. Iyahang giwalihan lang ang mga tao dito. Karon, Mo gali sa pagkahuman nakatungog siya sa sa paminaw sa
Pag nakadungog ang mga tao sa walis ni Kristo, nakadungog Para ha? to nimong wali. Nakadungog. Sa paminaw sa Nakadungog sa paminaw ito sa adlaw, Brad. O sa ito adlaw nga nagwalis Kristo. normal sa Domingo, Sabado kay mo Sabado. may tingtigong sa mga Hudyo. Oh, alang-alang magmanabo kag Domingo nya imo tabo Lunes. Okay, sa Ah, Sabado dili day Domingo. Pastilan utok Dato, ba utok klaro na gamita. kayo. Ya, Klaro ayun na sa kayo. ayun sa. Adlaw Ano sa Sabado, man mahadlok madayon ka. nagwalis si Kristo. Brad, basahon na ko niya. Dili Kay gibasa Domingo. naman nato ni, gibasa Nagpasabot. naman nato ni. Brad, Nagpasabot sa Banistas, Atong basahon Kristo. kompleto na tong basa ang nasulat sa Isike aw sa Lucas 4:16. Since na Glory human man kunin mo, Brad. basa ani, taman aning naay gikuto ni Kristo, aritas verse 20. Unya gilukot 20. ni Jesus ang basahon o Ang basahon. giuli ngadto sa iyang piniyalan. Paminaw Oh. sa Lagi sa mga kuwana. lingkod siya. Paminaw. Mituto kaniya ang tanan dito Oh. sa sinagoga. Unya miingon siya kanila. Kining bahina sa kasulatan na tuman karong adlaw. Ingon nga inyong nadungog nga gibasa. 22. Nakadaig kaniya silang tanan og nahibulong sa mga matahom nga mga pulong nga yang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong gisulti kanako ang giingon sa sanglitanan. Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Karo kamo usab miingon kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Kapernaum, sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini nga ang usa ka propeta dili gayod dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako tungod sa daghang mga biyuda didto sa Israel sa sa panahon ni Elias sa dihang walay ulan sulod sa tulo ka tuig ug tunga ug walay dakong gutom sa tibuok ugma ugmay dakong gutom sa tibuok yuta. Pinaw sa diwaso na to digbasa ba? Oh. Apan wala gipadala si Elias ngadto sa bisan asa kanila kundi ngadto inoon sa biyuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Og may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo. Apan walay bisan unsa kanila nga nangaayo gawas kang naaman ang taga Syria. Diretas 28 sa 28 sa ilang pagkadungog niini nangasuko sila pag-ayo. Nangasuko. Kung sa badistang tinuod si Kristo, di awayon si Kristo sa mga Hudyong sa badista, ngayang gisudlan sinaguga. Nangasuko sila pag-ayo. Nangasuko para sa Ang imo, tanan, nangasuko. tanan. Nangasuko. Nga, Para lagi nimo, Brad, naging Badista. Brad. Mao day ning wala mo Kabalo, buyog si Pamino sa nangasuko. mo day kung sa kaugalingon natong pagsabot mao di ay nga wala mo kuyog ang mga apostoles ni Kristo sulod sinaguga kay apil sila sa mga suko ni Kristo ani tanan go do og nangasuko pag-ayo ang tanan nga naa sa sinaguga nitindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod Tanan. og gidala ngadto sa tumoy sa bungto diin natukod ang ilang Kay- lungsod ihulog ang pangpang. ihulog siya sa pangpang Siya sa pangpang. ingon Wala, ani nahulog, ay wala. mga sabadista Ay, magsimba humagbasa sa kasulatan ni Kristo patio ng Ginoo. Dili ba tubago, pangutan yan, nahulog si Kristo. Ang pangutan. Wala pa kaya Nahulog ba si pangano Kristo? po ngayong panahon mo bitong kung imo ibasa din sa lagi. sa 30 Dato ba, nagkakusar na to silang Kristo. miagi siya Nagakusar sa taliwala sa katawan og Taliwala, nipahilayo miagi. kung sa Nipahilayo si badistang Kristo. tinuod si Kristo nganong nipahilayo man siya Doon na may wa mo to ni ha, bisag Sino gawali wala siya. mo Para to? ni mo ba? Apil ka ni. Nga, si Kristo mo gali nga si Kristo sa balista talawa apostoles. Nagwali. Oh Nagwali sa mga apostoles. Adlong Sabado, dili jud Domingo. Sige, Brad. Tagai kog ang apostoles. sitas sa Biblia nga ang mga apostoles gawalig adlawng Sabado, sitas. Oh, gawali, sitas. Sitas. Gawaling ang adlawng Sabado ay papahulay, sitas. Sitas sa Biblia. Dara. Oh, no, Sitas ha. ako pasahon na. Biblia. Sige. Na, kano? Monsignor Yap, ako pasahon. Oh, sige ha. Buhat Gawali ha. Buhat 14. Kanang gitudlo ni ingon ang Buhat, apostoles buhat, nga ang buhat, adlaw buhat. igpapahulay Sabado jud ha. Sige. Buhat 13, 14.
Ngadto sa sige. 42. 41 na 42 ako basahon na. Mm. Og sila nga milabay sa Persia nahiabot sa Antioquia sa Pidisya sa Pidisya og sa 13. Unsa na Brad? Buhat 13 bersikulo 14. Asa basahon? o 14. Milabay sa Persia Mm. nahiabot sila sa Antioquia sa Pidisya pagpagsulod sa sinagoga sa adlaw sa mga sa adlaw sa Sabado og na naglingkod sila ni mga apostoles de 41 42 og diha sa ilang panggula sila mihangyo nga musulti unta sa kinaiya sa sunod Sabado Sabado yun dili Domingo Sabado ning mga pulunga sa 42 43 og sa pagbulagay na nila sa sinagoga daghan sa mga Hudiyo og sa mga dumulong managsimba masimbahon klaro kayo sa adlaw Sabado nagsimba nga masimbahon Siguro ka nagsimba walay laing hitabo dang kasimba ra gyud. Masimbahon. Nanunod kang Pablo. Pablo o kang Bernabe nga sa simba. pagkasulti sa pagkisulti sa pagkisulti dinha kanila nga simba. Mga pagapadayon sila Ya, sa bro. grasya sa Dios. Brad, Oh? ya bro, basahon na ko. Sa sunod nga Sabado. Simba ra wala problema na simba. Ang tibuok ka? Sa sunod Sabado hapit ang tibuok syudad. Wala lagi tayo lalim sa nang simba. Kaya in the first place, bisag unsang adlaw, pwede tang mo simba. Sa Katoliko na may misa kadlawng Sabado. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Paminaw sa pulong sa Wala lagi tayo problema na. Sila hapit ang tanan. Miadto sa pulong sa Dios. No, Oy, wala lagi tayo sopa ka ng adlaw Sabado. Ting simba ba na dili? Ang siyudad. Miadto sa pagpaminaw sa wali sa Dios. Ikaw wala magwali. Paminaw sa ba? Wala lagi tayo sopak ana. O sa adlaw simba. Kay bisag sa Katoliko, naay misa adlaw Sabado. Dili tanan senaryo sa Biblia, simba lang ang naas mga apostoles. Tanawa ning buhat 17:1. Oy, basahan na kung buhat 17:1. Miagi si Pablo ug si Silas sa Amphipolis og sa Apolonia og miabot sila sa Tesalonica. Dito may usa ka sinagoga og ingon sa iyang nabatasan. Miadto si Pablo sa sinagoga. Unsay gibuhat? Disimba? Dito sa sulod sa tulo ka adlaw igpapahulay, nakigdebate siya sa mga tao pinasikad sa kasulatan. Resulta Resulta sa 5 ha. Paminaw sa. Resulta sa 5. Apan, paminaw sa ba? Unsa lagi ba? Kanang imong 42 13 nga imong gikutlo sa senaryo di ana nanimba sila watay problema. Pero ayaw ipalusot nga simba lang. Stoy oy. Ayaw ipalusot nga simba lang ang gihimos mga apostoles matag adlaw ang igpapahulay. Kaysa lain nga senaryo sa Biblia, tulo ka adlaw ang igpapahulay, nakiglantugi ang mga apostoles si Pablo. Unsay resulta sa ilang pagiglantugi? Nasa 5 verse 5 ningon, apa na sina ang mga Hudyo o gitigom nila ang mga bugoy nga nagyampungad sa kadalanan aron paghimog kasamok. Ay gusto nila sa mukon si San Pablo. Adlaw igpapahulay na.
Inaana mo mga Sabadista magsimba, magdebate ay sulod Nakiglantugi sinagoga ito, nya sa- magkinabigay pa Nakiglantugi ito pastilan. sa Pablo. Ay sa nakiglantugi ito sa Pablo. Kay namay masinupakon nga Hudiyo paras nimo. Katoliko nga Brad, masinupakon. bisan pa sa Brad, bisan pa sa Katoliko og nay masinupakon ni simba Brad, panalitan karon. Musimba ka sulod simbahan Katoliko, gamisan ng Father. Mingon si Father nga, Imaya sa Dios dito sa langit. Dili na kalikayan. Dili na Paminaw sa ba? kalikayan nga. Paminaw Ay, sa sige, pag-ibig. Brad. Ang pare kung magmisa, mayingon ng pare, Brad, magampo kita. Eh ano, isang pare, Santos nga mahan Dios ug tunay magagagahom sa tanan. Angay kayo magpasalamat kami kanimo sa tanan dapit. Sa Paminaw bagong sa tinuod. lagi ba? Si Paminaw Cristo, sa. dili, Ay naw di man tumingista. maminaw ni si Sa Kubel. Bel, Sige Ani mo ba? paminaw. bisan ba sa Katoliko musimba ka Bel, magsusupak man jud ka sa Katoliko no. Di gid na mo na buhaton dito sulod simbahan Katoliko samtang gamisa si Father. Paminaw sa ba? Di gid na mo na buhaton dito simbahan Katoliko nga samtang Ako, gamisa si magsusupak Father. ko sa Katoliko. Magdebatihay mi sa Ikaw, sulod kay magsusupak dole ka sa magsusupak. Badista. Ah, pataka ra ka. Ano lagi? Ay kaya mo kay nga. Pero Bel, Ako magsusupak sa Dili Katoliko. jud kay ko ni Mabel kay ngano in the first place. Magsusupak ka Yung sa uyo Badista. nga Katoliko gitokon ni Kristo. Oh no! Ay sa basta si Kristo dili Katoliko sa Badista. Sa Badista, Brad. Ah, Oh, basa. karon klaro ang mo nila. pangutana kay sa Badista man si Pangutana. Kristo, namimbro ba siya sa relihiyon nga Judaismo? Kay kanang Judaismo mo ginasinugdanan na sa Badista ang pagtuo. Ang tawag nga sa Badista kanang nagbantay sa adlaw ipapahulay, di ba? Nagbantay adlaw ang ipapahulay diyan nagsimba. Nagbantay sa adlaw Diyan sa nagsimba Pado. si Kristo, Nagbantay nagsimba sa si adlaw Kristo. sa Pado. Nagsimba ba si Kristo? Nagsimba. Kinsa may gisimbang Kristo nga Ginoo Nagsimba naman na siya? buwan eh. Oh Ang Diyos. Ang Ginoo pasimbahon Siya nimo. may agalon. Siya may agalon sa pagpapahulay. Naunsam na siya. Siya Kanya, ay agalon sa adlaw no, pagpapahulay. naunsa na Marcos ning 2:28. naunsa na ning mindset sa mga Sabadista ron, ang Dios ay pasimbahon niya. Ay sa sayo ito pagkatao. Paminaw ba? Siya agalon sa adlaw papahulay. Siya agalon sa adlaw Sabado. Dili siya agalon sa adlaw Domingo. Sa to ba siya gisimba? Unsa man ka bradoy? Sa simba. Siya agalon sa adlaw papahulay si Kristo. Mao bitaw na kung nakasabot ito kas giingon ni Kristo no. Og ang anak sa tao Ani nilang, Brad? maoy Ani magbuot nilang, Brad? ayun sa ba Ay, Brad, sa- niingon klaro biya kana niingon si Kristo sa verse 28 sa San Marcos 2:28 og ang anak sa tao maoy magbuot unsay buhaton sa adlaw igpapahulay. Muna si Kristo naay kaugalingong version in terms of Sabbath. Okay, siya may agalon. What the hell is na? Unya, Siya karon, magbot siya gituman ba agalon. niya ang Sabado sa mga Hudyo? Gituman, yes or no? Gituman. Mateo Mateo supak-supak man 5:17. sa balaod ana. Huwag siya magsupak. Unsa wala, niingon pagaling mga Hudyo, supak sa balaod ang imong gibuhat sa imong mga Kisa may tinunan nagsulti. ning adlaw Ay, sa- ipapahulay. Kay ay, sa- nangutlo sila Ay, guhay. sa- Awa. Kinsa may nagsulti? Si Kristo ang mga duya nga nagsupak siya. Ha? Tubaga. Kinsa may nangingong nagsupak ni Kristo? Ang Ang Hudiyo mga o si Hudyo kay Kristo ilaha mismo? man na, ilaha man ang dili si Sabat. Kristo, Ang Sabat ni Kristo Domingo man. Darama din na. Sa to pa, wala si Kristo na Kung mutuman ka nang gitawag, bro. Naabot naman tag Sabado ani bro, nga ang isyu na to ani pamina sa ba. Oy, naabot naman tag Sabado ani ang isyu na to ani tawag aning kuan man. Si Kristo bay gatukod sa Katoliko. Padung man yun na. Unsa padong? Padung man yun na, Brad. Mura ra ka ato si Oo, kuan ba naman. Julito Daig ba ningon siya nga kinsa may amahan sa pagtuo tubag putawon ko og si Abraham. Pinobre ra kong tubag. Si Abraham ba mahimo batang mga anak ni Abraham? Pinaagis pagtuo ni Kristo. Ning ko nga pinobre ra gutong ato pasudlon sa nato ni si kuan si Litoy. Ato bro Lit, unsa man ni nalimot man kog kuan mo ko kabasa diri sa comment section god. Padali lang ha. Yan ingon na pud siya nga nituo ba ka nga si Abraham nagtuman sa sugo sa Dios. Di ako siyang giingnan nga unsa mang sugo as Ginoo nang tumanon sa nga Sabado. May buntag.
buntag. May buntag ko da. Bro, kamo sila istoryahan na ni Ikaw, Brad Brad, Litoy. ikaw, Brad. Karon karon pa man jud ko. Ikaw, Brad, kamu, Brad, magsusupag sa Badista. Ako magsusupag sa Katoliko. Ako ilalis, ana. Okay. Dabi kay si Kristo nakiglantogi nakigbatok man sa mga Sabadista. So Dominguista si Kristo kay nakigbatok man siya. Nakigbatok Si siya. Kristo nakigbatok Na may sa mga Udeo. Sabadista. Basta Na may Sabadista Udeo. Nabre kay Dili, Latina no, bro Kubel. Sabadista. Nabre kay Latina Oh. Vulgata da no. Na. Basa ko no ng uluhan sa Isayas, San Lucas 6:1. Ang uluhan na. San Lucas, Uno. Oh, sa size 6:1 ang uluhan na, ang uluhan na ba yang Silbi title niya. Ito. Uno, Brad. Uno size. 6:1. 6:1. Size uno. Kapitulo 6 versikulo 1. Ang yang title ana si Kristo mibatok sa mga Sabadista. Ana kana. Karaan kay ni Brad God, ang laksi ni Brad. Wala laksi gini ako karaan na po kay ni. Basahan lang. Uno. Size Oh. uno. 6:1. Gihingnan man kani Kristohanong isog litoy. Bro, let's baka ako nawalay kaya. Oh no! Sige na kay musibat na basta lulutan. Ah, Di na tumpangan. Yaw mo ipakuha niya 1870 ra ang kuan ang Katoliko. Sabi katong pagabot ni Magellan. Born again lugar to. Kauban lugar to ni kuan yang mentor. Kinsa yung mentor nga Baptist. Dino. Oh. Dino. Kauban lugar Yes. to Dino ang Ay, Dara Brad. Ah, sige. Oh, sige. Naiuluhan no. Oh, unsa may uluhan? Basahan si Jesus. Gibatok sa Badista. Sa ato pa ba? Disgrasya. Badista, wa jud Katoliko. Patay. Disgrasya. Di ba? Why Katoliko mabasa? Sa ato pa naguna na sa Badista. Na, way katolikong mabasa. Asa man si Kristo nakigbatok base sa imong gibasa. Be, asa man si Kristo nakigbatok sa mga Sabadis. Unsa niya? Base sa imong gibasa, bro. Base sa imong gibasa. Asa man si Kristo nibatok sa mga Sabadista o sa mga Katoliko? Dili Katoliko ha. Jesus. Salamat kay dili si Jesus nagigbatok sa Katoliko sa Sabadista siya nagigbatok. Klaro na walay Katoliko sa Badista di ba? Sige, walay Katoliko. Sige, atong i-grant walay Katoliko. Question, asa man si Kristo nakigbatok base sa imong gibasa sa Sabadista o sa Katoliko? Awa ko pa sa ano. O pipila sa mga parisiyo. Ay, sa ang uluhan ba? Ang uluhan na ba? Ang uluhan Na nagingong kanila. Ay, pataka na mga naram tas uluhan good. Kamu. Ay, mga parisiyo, day. Sa dili. Dili ba, Brad? Sa uluhan yung imong gibasa, no? Sige, sa uluhan ba? Sa uluhan. Uluhan mga na. kuwan, day, mga parisiyo, day, ni Bato. Eh, paminaw sa. Naunsa. Ang uluhan may atong gibasihan na. Sa uluhan, sa Isaiah 6:1 sa imong nabasa. Palihog kog basa. Ako pa sa dara, day, Brad. Paminaw sa uluhan lang, sa uluhan lang. Sa uluhan lang. Uluhan ba? Sa uluhan. Sa imong nabasa sa uluhan. Ginakoy Latina Vulgata o. Nagbantag sa bato, sa Badista mo na. Dara. O pipila sa mga parisiyo, Ay. nagaingon kanila. Mga parisiyo, day. Nganong nagabuhat kamo sa dili mahimo. Suit sa mga Dili ba? Brad. Pero mo, day, pasigin lang. Unsa may uluhan sa imong gibasa. Ayaw sa nang Mga content marites, kay naara day. man ta sa uluhan. Ang uluhan ba Okay. niingon man
Si Jesus mibatok sa mga Sabadista. Oh. Sa Versailles, sa Bakit Versailles, basaha gyapon. Sa Versailles, basaha. Naigibutang dalaing batok, basado na. Asa? Sa Versailles, nasa ibabaw, laing batok sa wala mga... Katoliko. Desa! Sa Versailles, laing Wala, batok wala, sa lagi mga... sa Versailles. Paminaw sa. Sa Versailles, basta ang ibabaw, ana, laing batok sa mga... Sa ito pa, Brad. Gaon na. Basa, Versailles. Sa Versailles ba, nasa ibabaw, ana, sa Versailles. Laing batok sa mga... Lagi, basa. Ako lagi Basa. Tubaga. Mo yun mo, nga wala dyan sa Katoliko, ani. Gaon na dyan sa Oh. Balista. Kay og Katoliko pa'y nada, Brad, og Katoliko pa'y... Brad, paminaw sa akong tubagon na. Akong tubagon. Kay kung Katoliko pa'y nada, Katoliko ay gibatukan, dili sa Badista. Mo lagi. Next. Basaha sang Isayas, Kapitulo 6, San Lucas 6, 6, kanang 6, ang uluhan na. Laing batok sa mga... Laing batok sa mga... Basta, murag sirado naman mo na yung Biblia ay noon. Nahadlok. Tubaga. Mo yun lagi mo nga. Nahinsya. Gaon na lagi sa Balista kaysa Katoliko. Tanaw. Tubaga, o yun mo. Tubaga. O yun, dili o yun. Nahinsya. Si Uyon. Sa Balista ba ikaw na sa Katoliko? O yun mo na, Dili, dili. paminaw sa ba, Brad. Kay kung Tubaga. imo mo Ako di ba kung sa- improve ana nga Katoliko Ako na. tubag. Asa, paminaw sa ba? Ako tubag. Ako Ako tubag. ni Bataon. Mo, Ako tubag. ang pangutan mo yun ba mo? Nganong dili ka mo basa no? Nganong dili ka mo basa no? Kay makaduhaan mo ka kay ngano? Una, ang gibasa nimo si Jesus mibatok sa mga Sabadista ikaduha sa Saes uluhan. Laing batok sa mga Sabadista, makaduhaan mo jud ka niyong trabahoa. Ala! Ato ka wala Katoliko. Ako tubag. Gaon na Ako dili tubag. sa Balista. Ako tubag. Way Katoliko. Ako tubag. Ako tubag. Ako tubag. Ako tubag. Ako tubag. Ako tubag. Way ra Katoliko. Bro Eugene, ako tubag. Ako tubag. Ay, ikaw wala. Sige, sige. Ako tubag. Sige, ako tubag. Okay ni. Tubag. Unsay uturuan pa ko tana para maklaro sa ating paminaw. Uturuan pa ko tana. Mo yun ba mo aning libro kaning Biblia nga ang mabasa diri sa Badista dili Katoliko. Kato pa naguna pang sa Badista ninyo mo yun mo ana. Okay, tubag ako. Maminaw na ka. Tubag. Mo yun mi kay okay, maminaw. Mo yun mi nga sa Badista ko na kay sila ang nagpapatay kang Kristo. Okay. Ang Katoliko mo'y nagatiman kang Kristo. Ha? Mo. Paminaw sa lagi. Paminaw sa lagi. Wa minaw ko sa imo. Paminaw sa lagi. Ang Sabadista mo'y nagpapatay kang Kristo. Mo'y nagpapatay kang Kristo ang mga Sabadista. Kunya kay Sabadista man ka, kauban ka sa nagpapatay kang Kristo. Wapam ko matawa to. Sa Apil man, Sabadista man ka. Sabadista ka dili. Dito ba ako? Dito ba naman ko? Dito ba naman ko? Paminaw sa. Dito ba naman ko? Sabadista ka dili. Sabadista ka dili. Sabadista ka dili. Puli-puli ta. Sabadista ka dili. Dato pa wala joy Katoliko. Isa Sabadista ka dili. Dili Katoliko mo yun ka. Nga ang Sabadista. Di ako ba na sa imo? Sabadista ka dili. Sabadista ka dili. Sabadista pero atong panahon na pagpatay Kristo. Okay, maayo kay miangkon day ka nga Sabadista ka. Kauban mo atong nagpapatay kang Kristo. Di mo yun lagi Klaro ka. naman kayo, kauban mo. Miangkon naman ka Sabadista ka, nagpapatay sa wa pa lagi ko mataw tong higayon na. Bisag Sabadista ko, katong mga Sabadista ngudiyo to. Ako Ay, bisan Kristiyano Sabadista. Sabadista man. Garbo mga Sabadista di apil, kauban ka sa nagpapatay kang Kristo. Nga uwahi rang Katoliko kay Sabadista. O yun o dili. Ha? O yun o dili. Siyempre, ang gituko ni Kristo, Katoliko. Ang gituko ni Kristo, Katoliko. Natural. Ay, dili. Natural gani. Amo yung kabanga ang nag-una ang Sabadista, dili Katoliko. O yun ka o dili. Ha? Saan? Otro. O yun ka nga ang Sabadista mo ay gauna, dili ang Katoliko. Ito ba guys, balik. Putol ka, Brad. Putol.
putol-putolan yung signal, putol-putol. Putol kay ko yun kana. Kana. Otro. Tubagon na ko ha. Otro. O, sige. Tubagon na ko ha. Otro. Mo yun ba mo? Sige, bro. Ay, Nawahiran Katoliko kontra sa Badista. Dili, Brad. Ang Katoliko, Oh, Kini, nara. paminaw sa ba? Bible atong patubagon. Bible atong patubagon, bro. Bible. Karanggingon sa baybay. Naglahi Bible. day mo day. Ang kang Brad Lito, o yun siya nga nag-unang sa Badista, imo dili. Asa may tinuod ninyo? Kasi may tinuod ninyo. Bible Mao atong di- patubagon, kay Brad. Brad. Brad, Bible atong patubagon. Mauday gibatukan ka sa Ginoo. Kaya ang mabasa sa Badista man, di ba Katoliko? Lagi. Sa Patubagon na tong Biblia, Brad. Nagpasabot, gaway ra yung Katoliko. Kontra sa Badista. Hey, patubagon na tong Biblia. Mabasa diri sa Badista man. Onya, kauban ni mo na, kauban ni mo na. Anda, Kanang mga Sabadista niya, kauban ni mo. kauban sa karon Oo, karon sa kauban. Badista. Apil day ka sa nagpapatay kang Kristo Wa ng pala mga ko Sabadista. matao na. Ay, Ay, kauban kapag mo. sila nga ikaw nagpatay. Maayo kang kun. Eh, wala pa ko matao na. Sa nagpapatay kang Kristo. Patay ka. Headshot na pod ka lugar ini. Wala ako Mga maingon Sabadista man to man. Mga Sabadista man to nagpapatay. So, pili mo ang kauban mo. Kauban ka sa nagpapatay kang Kristo. Mo yun mo nga sa Badista gauna dili Katoliko. Mo may napapatay ng Kristo. Lakba. Mo may napapatay ng Kristo sa Badista. Gauna. Yung mga kauban mo, so inyong gipatay si Kristo. Ano yung magipatay si Kristo, Brad? Ano yung magipatay, Brad? Na klaro na nga Kauban man mo, miyangkon Asa, man ka kauban mo. unsa may Di mabasa miyangkon diri? ka nga kauban, Sa miyangkon ka Badista wala. o Katoliko? Kaning libro Di, ba? Kaning Biblia? Katoliko. Kapag Oh, unsa may problema? unsa may Oh. mabasa? Sa Badista Katoliko ang mabasa. Nakigbatok si Kristo sa mga Sabadista. Ang mabasa lagi sa Badista. Oo, Dili nakigbatok lagi. Okay, Nakigbatok, wa man dili Katoliko. wa man ang babasa Salamat niya kami, nga angkon ka si nga. Kristo. Sa Badista Wa man may babasa niya gauna, si dili Kristo Katoliko. nakigbatok sa mga Katoliko. Ang nabasa niya Brad Gapo. si Kristo nakigbatok sa mga Sabadista. Ingon ka kauban nimo. So kauban mo ato Bahala di nagpapatay batok, kang bahala Kristo. di batok basta ana babasa dire sa Badista. Oh, lagi. Katoliko. Mayo. Angkon ka. Wahera lagi Mayo, mo. angkon ka. Oh, Mayo, wahera angkon ka. lagi mo. Kay kauban mo ito nagpapatay kang Kristo. Wahera lagi mo, Oh. wahera lagi mo. Oh, lagi. Tubagon na ang Biblia ito patubagon na gusto ka. Wahera lagi mo. Biblia Ay lagi naguna ito yun sa Badista kay mo may mabasa. Eh, kauban mo. Kauban mo. O pala kumataw tong higayuna. Oh, di mo kauban. Dili ba kato pagpatay ito ni Kristo. Dili mo kauban. Higayuna. Ito na tayo pagpatay. Taka wala. Lagi. Dili ka. Ay Di dili mo kauban. ba? Dili mo Ansa? kauban. Di mo kauban ito sa Badista ha. Sa Badista Sa kung Guna-Guna. alas Pilipinas. Dili kauban ba mo? Dili. Ang pangunta na kauban mo o dili. Kato pagpatay Sige dili bro, ko bro. kauban ato kayo Kaning giingon ninyo bro. Kaning giingon ninyo bro nga ang Why Katoliko mo ay Katoliko? nagpatay sa sa. Bro, kaning giingon ninyo nga ang Katoliko mo ay nagpatay sa Ginoo. Eksakto ba ni? Nagpatay sa Ginoo. Oh, ingon to inyong kauban nga ang Roman Catholic Church mo na gapatay sa Ginoo kay mga Romano man, eksakto ba ni? Ang mabasa gitugyan man sa mga pari, mga kadaguang pari. So Katoliko ang nagpatay. Ang mga pare may ang mga kadaguang pare Lagi. may nagplano sa pagpatay kay Kristo. Lagi. Ang pangutana dia. Wa may lain pare Katoliko man. So Katoliko Ikaw gapatay ni Kristo. nagpapatay. Sa kadali lang. Nagpatay So mga Katoliko Roma man. gapatay. Pamina sa. So Katoliko gapatay Oh. ni Kristo. Yes or no? Ang mga Romano lagi. Lagi. Katoliko Ikaw, ingon ka din na. simbahan. Katolikong simbahan. Yes or no? Ang mga Romano gali. Dili Katolikong simbahan. Mga Ikaw. Romano lang. Mga Romano Katoliko man na. So Katoliko gyud kani ka sa to pa. Sige. I-grant na to nga Katoliko gyud. Brad. Granting without admitting for the sake of the argument nga Katoliko gigapatay. Pamina sa. Lay, i-grant na to for the sake of the argument nga Katoliko gyud ang nagpatay without admitting. Kung wala gipatay sa Katoliko si Kristo. Question, makadawat matag kalawasan. Og wala gipatay. Kung wala ni Kristo. patya sa Katoliko si Kristo, imo magipamugo sa Katoliko Romano gipatay. Kung wala patya sa Romano At Katoliko si Katoliko. Kristo, paminaw sa i-grant na to without admitting for the sake of the argument. Kaya inyo may pasumangil na kasi wa ebidensya. Na ebidensya. Gitugyan sa mga Kung wala patya sa simbahang Katoliko si Kristo, makadawat magkaluwasan ang tanang tao. dili mo dyan naman sabo kay tagda lamang yun na
Sa paminaw sa kung wala patya ba, sampo lang ha. Kung wala patya, paminaw sa ba, unsa imong ipunyagi pangutan na ta ka. Nengo bitaw siso. Kung wala patya sa Katoliko nga simbahan, Brad, Matuman ang kung wala tanan. pa, paminaw sa Sulat ba. matuman. Lagi. Niingon man ang kasulatan no. Nga patyon siya, then pagkatulog adlaw banhawon, patyon sakiton. Kon wala ang simbahang Katoliko nga maoy nagpatay sa Ginoo kay mo maipasamangila. Paminaw sa Ang kuno dito mga i-grant lang kamo nato patay. without admitting for the fact of the argument. Kung Katoliko God, i-grant nato. Kung wala ang Katoliko, makadawat magkaluwasan ng tanang tao. Kay wa may Kristong mabitay sa krus. Dili lagi mahitabo nga wala kay matuman ang tanang kasulatan. Lagi Dili na ba, mahitabo. di ba niingon ng Imo kasulatan? na So, opinyon. ang mutuman Oh. di ana, ang mohimo di ana di ay matud pa ninyo, mga Katoliko. Karon, kung wala buhata sa Katoliko, di gyud matuman ng kasulatan. Dili lagi ni mahitabo nga dili buhaton. So ang Katoliko, lagi ba? Katumanan, So ang Katoliko gay tigtuman sa kasulatan ani kay kung walay Katoliko, may Kristong mabitay. Ikare kasulti ana. Mabasa Karon, mo sa Biblia. kung wala Paminaw, patya, mabasa mo sa Biblia. Brad, maglisod jud kag tubag Ang mga ani kung giingon ba nga pare, kung wala ang patya sa mga Katoliko, katolikong paminaw sa pare, ani ha, mao'y mo ning nagsalo maglisod sa ka. pagpatay ni Kristo. Brad, Yawa ani tayo, ako pare, Katoliko man. Di ba, paminaw sa lagi. Oh. Mo nang maglisod kag tugan kung wala ang Katoliko, mapatay ba si Kristo? Kay og dili mapatay si Kristo sa Katoliko, wala tay madawat ni kasulatan aw kaling kaluwasan. Konklusyon ana, Dili, ang Katoliko ang ninungdan sa kaluwasan di ay. Kay kung wala Ay. patya sa Katoliko si Kristo, walay Kristong mabitay, walay Kristong matubos. Mabasa na sa Di Roma. pasalamat ang gyapon sa Katoliko. Ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. Ang kaluwasan nga nagagikan sa mga Hudiyo, dili sa Katoliko. Kaklaro Oh. ana. Depod sa Amerika. Ang Katoliko mo na katumanan. Depod sa Amerika. Nagagikan sa mga Hudiyo. Kita niya kaambit lang tas kaluwasan. Mo na nahayap nila ta. Sige, balikan na to tong Latina Vulgata. Brad, balikan na to tong Latina Vulgata. Ngayon mong gibasa. Latina Vulgata, sa imong gibasa. Sa imong gibasa sa Latina Vulgata. Sa imong gibasa sa Latina Vulgata sa uluhan. Unsa may gibatukan ni Kristo ang simbahang Katoliko ang Sabadista. Wala may Katoliko diri. Aliw ako mga tanag na abay Katoliko So, dahil. Sabadista. Base ba sa Oh. gibasa nimong uluhan nga si Kristo mibatok sa Sabadista. Kinsa gigibatukan ni Kristo ang Sabadista ang Katoliko? Ang mga Parisiyo. Unsa mga Parisiyo? Wala giingon di ang Parisiyo sa uluhan. Basag balik imong uluhan. Ang uluhan basag balik ang uluhan. Uluhan. Ang bitaw ka basahon ato bago. Ang uluhan sige. diri sa Badista. Pero basahon nimong ikob. Noon sa Asa di sa asa na by the way base sa uluhan, base sa uluhan. Oh, pitila sa mga Parisiyo nagaingon kanila nganong nagbuhat kamo sa dili ba mahimo sulod sa Sabado sa mga Parisiyo. Oh. Klaro ano mga Parisiyo. Nga Okay. nagbantay sa adlag Ang uluhan ba? Ang uluhan. Unsay mo nabasa? Mao kay ang guluhan. Basag Ang balik. guluhan niya basa sa kasikog. Basag balik sa uluhan. Basag balik sa uluhan. Ay sa ako lang lagi gibasa. May Nakibasa basa na. balik ka sa basa. Balik ka sa basa. Balik ka sa basa. Awa ako basa. Si Oh, Jesus basa. nibatok sa mga sabadistang Parisiyo. Oh, oy saan ang Parisyo? Walay nakabutang diri. Wala. Sado. Oh, next. Sa San Lucas 6:1. Okay. Paminaw sa lagi. Sa Isaya, sa San Lucas, paminaw sa Brad. Sa San Lucas 6, sa San Lucas kapitulo 6 bersikulo 6 naagya po'y uluhan, palihog ya po kog basa. Ay sa. Mga Parisyo sa Badista dara ako basa na. Ang Parisyo dai mo din mga Sabadista. Kauban mo ato. Parisiyo. Wapalay ko mataw ng panahon na. O klaro Brad. Una sa verse 6. Lugar ko, Ang Mari- lugar ang imong anak. Buhat ka mo. Kuha pa man na tao imong anak. Dili to sa Batista imong anak. Ha? Di mo kauban simbahan sa imong anak kung imong anak na tao, uwa pa na tao, imong apo wala pa na tao. So Dili kung ba magsabatista to, dili mo kauban. Dili man anak mo pupunta na. Diba, ako, may Brad, pupunta na. diba, Oh, sabi Brad gibasa dito, nimo no.
Pamina sa, Logic nga. di ba, gibasa ni mo no, ang uluhan sa Isaya, sa sa uluhan sa San Lucas sa 6:1 nga, si Kristo mibatok sa mga sabadista niya, gisumpayan ni mo parisiyo. So, ang sabadista di, ang parisiyo di ay. Karon, palihog ko kung basa sa laing uluhan, anang verse 6 sa San Lucas sa 6. Uluhan. Naalagaw ha? Basa. Uluhan. Naagya po na. Ha? Kung basaho Oh, na. basa. Basa. Nindot na kay dire, nindot na Lagi, kay dire. lagi ha? basa. Uluhan, ang uluhan ba? Ang uluhan, laing batok. Dire. Uluhan, ang uluhan, anak. uluhan dire. Laing batok. Hadlok ko ng basa, oh. Ang pilmero dire si Jesus. Di batok sa Badista, di ba? Oh, Nya, ikaduha, parisiyo, dire, uluhan. nindot na kayo. Ang uluhan. Nindot na kay dire, ha? Ang uluhan. Nindot na kay. Laing batok, ay, patiwasa ko basa. Oh, Ay, sige, sige. Sige. O sige, laing batok. Laing batok sa mga Sabadista, mga Ah, parisiyo. kaduhan! Distrito! Laing batok sa mga parisiyo. Nakaduhan! Ako tiwason. Brad, Ako tiwason. nakaduhan! Nakaduhan, Basa. batok! Ako tiwason basa. Laing batok sa mga Sabadista, eskriba o mga parisiyo. Duwa! Kung mangayo ba siya sunod sa Sabado, aron Nakaduhan, nene! makakaplag silang Batok. sumusumbong batok kaniya. Oo, yeah. Mga parisiyo Bro, na. Kabel. Mga parisiyo. Balik tayo ni. Eskriba. Balik tayo ni. Klaro na Bro, kayo. anong inyong Why simbahan? Katoliko? Anong inyong Nakaduhan. simbahan? Ang din Bro, bro. batok sa Badista. Brad Mga Kabel, Brad parisiyo Kabel. na eskriba. Ako ni Brad Kabel. Brad Kabel. Nganong ang inyong simbahan sarado man Domingo hangtod sa Biyernes. Ganun sarado man, bro. Nganong ang inyong simbahan sarado man o magsugod sa Domingo padulong sa Biyernes, Sabado ra may abre. Ngano man na? Kasi yung Sabado rin abli nga. Merkulis o Birnis abli mo na. Merkulis Wala ka o Biyernes abre. So dili adlaw-adlaw. Dili adlaw-adlaw abre. Diri sa kwan, Depende, pwede ka sa abrihan. Miss Oriental, bro, daghan kayo simbahan, bro, nga sarado ang simbahan sa Sabadista nga Domingo padulong sa Biyernes. Daghan gi kayo, bro. Yan sa may problema na, Brad. Lagi nga nung sarado, unsay rason ninyo? Sirado ba na? Dili. Ayun dyan ito, sirado ba sa naglangad? Dili. Ay, kada Kada sa buhay adlaw na ni sirado. misa. Kada adlaw ni Sirado, misa. eh. Taka lang ka. Sirado, Kada adlaw eh. ni misa sa Katoliko. Kada lagi, why misa, sirado mo na. Wala Sisirado. misa pero adlaw ni misa. Kada Adlaw sa ni alas misa. 12, nag-aagil ako. Oh, Alas 12 hangtod Pero- sa alas 5, sirado man. pero adlaw ni misa. Tagsa ka oras. Oh, at least may misa. Ako ta na misa. Ito, kada Domingo, bisa. Lagi day misa kada adlaw. Ang katedral, Hello karon, ni alas 10, sirado. Brother Sirado. Danny J. Newton. May buntag dia, bro. Sige. Ako po na ang inyo, anong sarado, anong di mo, walay pag panudlo sa inyo sa adlaw-adlaw, anong di mo katudlo adlaw-adlaw? Nay, manudlog adlaw-adlaw. Ha? Nay, Sarado ka? pero dili lang sa simbahan. Sarado gani? Oo, mo. Dili abli na, oy. Wala ninyo sundas. Abli na, Pero- ablihan. Kristo. Ay, sa, Wala O Abli na, saray ending abli. ani Kristo. Kobel, o saray ending ani kaduhaan jud kag batok sa Ginoo Bel. Bro. Wala, lagi pa siya, parisiyo, Bro Eugene, Bro Eugene, bro. Ay, sa. Brad Cobel. Oh, Nga, so wala ninyo sunda si Kristo, nga si Kristo nagtudlo man sa sa balay alampuanan adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw man siya sa balay alampuanan, so wala ninyo sunda si Kristo. Ano wala ninyo Kristo man to. sunda? Adlaw, Ingon mo sumusunod mo Kristo. Sumusunod. Ingon mo sumusunod. Kristo. Kasi kay Ha? wala may magampo kada adlaw nga buntag Dili ba ako. gabi man Ang yung giingon na akong giingon si Kristo nagtudlo sa balay Ya ani bro. alampuanan, templo. Bro, sa Biblia bro, niingon ang Adlaw. Biblia sa niingon ang Biblia si Kristo mismo niingon na adlaw-adlaw uban ako kaninyo dito sa templo aron nagtudlo. Gibuhat ba ninyo? gibuhat sad na may wali, na may magwali sad. Adlaw-adlaw daw bro. Sa templo sa inyong simbahan, Labi na Ngano may sarado, wali. ngano sarado man. Kasi yung sarado, Ay, tanawan sus, nila Maria. sarado ba na ablim na pirmi. Diri des Cagayan no. Diris Cagayan dagko Ay sa. Diris Cagayan dagko kayo inyong simbahan diri. Ay nagula mo kay Nakari kag Cebu. Nakari kag Cebu. Ikaw Bradley O ko nakari nakanako. kag Cebu. O nakanako. O nakanako sarado gyapon.
Ano sirado? Sa Lapu-Lapu. Abli na eh. Sa Lapu-Lapu, sarado. Wa ko mingog lapu-lapo, Miller Oh, ba Cebu Miller man. diri. Sipo man mo. Ha? Ingon di. Lana ko sipo pero di ako gakon sarado yapon mo. Pero Abli ang sa na eh. Katoliko, Brad, tibuok kalibutan adlaw-adlaw na misa. Adlaw lo sirado man lang ina sa Rosario sirado may yun orasa. Mo gyud ko Ha? nga magmotor siya sirado man na. Na Ang Santo na Rosario. may misa. Na may Saan misa. ang misa? Na, Brad, na misa na. Panguta. Ano yung Panguta misa? na may misa dia, na misa. Na misa dia. Sirado. Alas 10 manira hangtod alas 5 ablihan sa alas 6 kay magmisa. Oh, gani na adlaw na misa. Oh, Na lagi misa. pero sirado. Nasa sirado. Ano na sir? Dili Oh, wala ingon nga. eh. Kung at least Dili sa ingon inyo, nga. Dili 24 masirado. hours. Sa inyo, 24 hours. Sa inyo, 24 hours. Sa inyo, 24 hours sarado. Abli ay. Og musuod ka, Di, ablihan na mo. Ay, dili. Ano musuod ka, ablihan. So, Dili ba? Dili, anong musulod man, si Kristo, adlaw-adlaw, siya mismo nagingon, adlaw-adlaw siya nanudlo, kamo, wala mo na adlaw-adlaw nanudlo. Adlaw-adlaw gyud mi nanudlo para nagkaron nanudlo ko. Kay si Kristo Ay, na man sa dapit. Balayang Mabasa man- alam puanan Si man. Kristo, dili, Balayang lang. alam puanan man. Si Kristo na sa tanang dapit, busa dili lagi nga simbahan lang. Si Tanang dapit. Kristo, adlaw-adlaw sa templo. Si Unsa Kristo man man to. templo? Si Oh, Kristo siyempre. lagi to. Sundon ninyo si Kristo. Sunod bitaw may Kristo niya. Wala naman si Wala man mo Kristo sa ron. templo. Yeah, si Kristo, Ha? si Kristo. Naaman sa gasa dapit, naaman. Li, ano alam niyo ni. sunda si Kristo? Inyong gikuan. Lugar sayop lugar ng Lucas 4:16 kay si Kristo ra man na. Ha, sayop ng Lucas 4:16 kay si Kristo man na. Ha? Sakto gali. O nga na. Batasan Kristo sa adlaw sa Bado. Oh, mao lagi na. Ang Oh, batasan mao lagi. adlaw-adlaw gid siya. Ano yung di man niyo sundon si Kristo ng adlaw-adlaw magtudlo simbahan? Kisa gingon. Ay mas tila Ikaw nagbalik-balik rin lang ta sa argumento ini. Ikaw ra bitaw gingon. Ay miangkon biya ka 24 hours so wala kuan sarado inyong simbahan. Dagan kay makakita brad. Dili na Kun ko, dili man ay problema, sirado og maable. Dili Dili na dili problema. na problema. Inyong pahimugatan ang 4:16 nga gisunod ninyo si Kristo. O niya ang pulong ni Kristo nga siya mismo nagadlaw-adlaw tudlo simbahan wa niyo susunda. Sunod lagi. O ano wala lagi sarado man lagi mo 24 hours. Sa magingon niya adlaw-adlaw. Oh, gisulti na ni Bro Eugene. Gisulti na ni Bro Eugene. Kunya wag giday ka na minaw. Manudlo kada adlaw. Oh, kada adlaw. Panahon tong Kristo niya karon panahon naman Oh, nato. Kada Wala naman si Lucas Kristo. Lucas Kaya si 4:16 Kristo. panahon ng Kristo. Lucas 4:16. Kaya Lucas 4:16. Batasan Kristo adto mig sinaguga. Lagi panahon na si Kristo. Mao sunod Kristo, ni sa adlaw sinaguga nagsunod? batasan Kristo. Lagi. Kada sabado Ganon adto yung- sinaguga. Ang akong pangutana sa inyo, Lucas 4:16 panahon ng Kristo. Ngano yung nagisunod niya Lucas kanang gihon ni Kristo adlaw-adlaw siya magatudlo o niya sunda kay panahon ni Kristo. Argumento ni mo brad Kita gasumpaki. Wala magsumpaki, ikaw rin isumpaki. Nagsumpaki brad kay ingon ka ang akong gipangutana sa inyo wala ninyo sunda si Kristo adlaw-adlaw Isunod lagi. nagtudlo. Adlaw-adlaw. Nagtudlo mi dili lang kay sa simbahan. Matag Sa simbahan na akong gipasabot kay si Kristo sa simbahan nagtudlo. O Si si sa adto mig si Kristo. simbahan. O ngano Depende wala ra man man ninyo mo. tubuata. Ngano wala man Si ninyo Kristo buhata. lagi to, si Kristo lagi to. Panahon tong Kristo. Oh, Wala to, balik sa karon- 4:16. karon- So dili na sundon. Kay panahon Sundon ng kay Kristo. batasan Kristo adlaw sa Bado, madto man Oh, batasan sa no. namo sa Bado adto mi Kaya simbahan. anong Nasayop din na. po yung batasan Ay, sa bada. Anong man yung Nasayop din na. Matag sa Bado adto sa Kristo, batasan niya. tubagon ako. Oh. Matod nimo gikan sa imong pulong panahon tong Kristo wala kay labot. Sa katong ingon ka adlaw-adlaw. Pero Oh, batasan sus, Kristo mo na amo niya. nagisunod. Na panahon mo ng Kristo. Pariyorum na panahon ni Dili ba dili Kristo. sa maglalis ana basta Dili. ang importante. Lalis kinabra kay ingon ninyo gasundon ninyo si Kristo. Gasundon ninyo si Kristo. Ay namo ana. Ang ato lang diri nga way Katoliko aning mabasa sa padista mato panggapo. Na. Oh. Oh. Wala. Latina ko gata. Dili. Ayaw gikiya sa pangutana. Ayaw gikiya sa pangutana. Ayaw gikiya sa pangutana. Dili ba kay Ayaw gikiya sa pangutana. Malahong Ang pangutana sa imo. nagpasabot Mismo kayo, pulong ni wala Kristo. din Katoliko. Why na yung Katoliko? Mismo Sa Badista, pulong may ni Kristo mabasa. atong sundon. Oh. Sa Badista. Sa Badista nakigbatok si Kristo. Wala na basa diya
si Kristo nakibatok sa Katoliko, kaya Oo, di man lagi. siya makibatok sa Katoliko. Kay napay Kaya ang Katoliko Katoliko gauna, siya man nagtukod. Katoliko jud gibasa dire ya kay karon kay Sabadista jud ay gauna. Oo. Mo to di Oh, basok sabi sa mo na nakibatok si Kristo. Kanya kauban man mo, yung makakauban mo. Okay. Yung makakauban Okay, mo, Katoliko. di kauban mo. Oh, so sunod na po ta magisgotan ni Bro Kobel kay alas Oh, alas 10 do. alas 10 Sina bro, niya. mulakaw. Mag- alas Sige. 10 medya mulakaw. Migo na ta bro. Sabi na Okay, to bro. mga dagko tingog bro. Okay ra man. At least sige. na-prove na nako nga uwahay ra Yes, jud bro. kayo. Batokan mo. Bro, Na-prove di mo nakaduhaan di mo batok. Ano ba? Na-prove na ko nga wala jud ay Katoliko. pero Sabadista miyang jud kon ay gikan kauban mo ato nag miyang kon gikan kauban mo ato. wala Nakikpat pa na ikaw. Wala pa ikaw na panahon na sa pagkatay ni Kristo. bro. God bless bro. Sige bro, salamat kayo sa panahon sa inyong pagsunod. God bless, mag-ingat po kayo lagi. Sa Padista jud diri. Lagi bro, salamat kaya. Kay sunod na po sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amin. Debate sa rason, walay labot ang korason ha. Okay, Brad. Lakbay Katoliko.